check. Madyong gabi sa tanan. Karon atong himuon ang ang Parish Lenten Recollections wherein atong gi-invite ang tanang mga parokyano sa dao and we are expecting morag na siguro sa tay mga bisita no gikan sa laing parokya. And to start our activity for tonight, akong tawagon si Brother George Trinidad para sa opening prayer ug palihog manindog tang tanan. Atong ipahiluna ang atong tasatag sa kaugalingon ug mupokus ta sa atong labaw makagahom ug sa atong mahal nga inahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo, langit nun ug may gumaw nga amahan. Salamat kayo nining kahigayunan nga kami nagatapok nining amo ang paghimuon nga recollection, Lord God. Salamat kayo sa imong pag-arrange sa mga schedule ang katambong kami, Lord God. Salamat usab sa wagtang nimo sa mga babag nga diin kami dili makatambong. Salamat sa mga grasya nga imong ipadangat sa tasatagsa sa among pamuyo uban sa among mga sakop sa pamilya. Salamat usab Lord God sa katawhan sa mga parokyano dinhi sa Santa Cruz, Lord God, nga imong gidasig nga mamati nining among paghimuon nga recollection. Salamat usab Lord God sa tanang mga sakop sa PPC uban sa among kura paroko nga nag-arrange ni Lord God nga mahimo kining mahitabo gayod Lord God nga karong mga panahon na. Lord, kaming tanan nga dinhi nangandoy nga unta ang tanan nga isulti sa among mga speakers Lord God mutup unta sa among sa kakasing-kasing ug maghinlo namo Lord God sa among mga kakulangan ug mga kasaypanan. Ug unta Lord God, mapokus kami sa mga unsay imong madungog Lord God ug wagtanga ang among mga kabalaka ug wagtanga tanan na mga kahingawa Lord God aron kami makaani gayod ug unsa man ang mga pagtulunan nga gihatag karong gabiyon na Lord God. Amo sang giampo ang mga speakers nga unta Lord God makahatag sila o makapasabot sila o makapaambit sila masigo sa masabtan namong tanan Lord God. Amo sang giampo Lord God ang among mga nahabilin sa among tasatag sa kapanimalay nga wala makaapil karon Lord God, imo gyapon silang tagaan sa mga proteksyon nga imong gihatag kanamong tanan Lord God. Labta tanan Lord God among gipasalamatan ug giampo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Karong gabi una, para sa information sa tanan, nakita na ko no ang history sa atong paghimo sa atong mga Lenten recollections. Parish Lenten Recollection. Last year, gahimo sa ta og susama ni Ani, the same date. Nihaliwan na mo kayo inumdom, nakakuan lang ko kayo, pag doon ako gitrabaho hapon, nakita na ako nga, last year di ay, 2024, ang atong Parish Recollection, Lenten Recollection, nahitabo susama, karong adlaw March 24. No? Murag, it's really the arrangement of God. Karong gabi una, before na ako yatag si Father, ang mahitabo karong gabi una, doon na tayo duha ka speakers nga mohatag og input, no, na ay teaching, na ilang ihatag. And then, after sa duha na to ka resource persons, doon ay duha ka muhatag og testimonies. Converted pastors of the other religion. Then, pagkahuman na sa
mga testimonies, musulod dayon si Father Darwin for the main topic nato for the Lenten Recollection. And to welcome us all, dini karong gabi una, akong ihatag kaninyo ang atong kora paroko, si Reverend Father Manuel Pantoliana, para sa iyang welcome address o sa introduction of the speakers. Mayong gabi kaninyong tanan. Kung nakahinumdum mo sa pagsugod nato sa Kwaresma niining tuiga karon, atong unang Domingo, nagisgot ta about pagtintal ni Jesus, temptation. Unya sa mao nga tentasyon ni Kristo, dunay duha ka mga importante kaayo nga punto nga gigamit ni Kristo nganong wa siya matintal. Unya, ang maong duha ka mga depensa nga gigamit ni Kristo, magamit usab nato. Kung atong balikon, kung naka-recall pa mo sa pagsugod nato sa Kwaresma, unang Domingo sa Kwaresma, last March 9, nagpahinumdum ka nato nga si Kristo ang numero 1 gyud nga gihimo niya pagampo, prayer. Unya gihimo ni Kristo sa 40 ka adlaw nga iyang pagpuasa. Unya niining 40 ka adlaw nahimo gyud ni Kristo. Wa gyud kadot si Satanas. Ikaduha nga taming o depensa nga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo mao ang pulong sa Ginoo, the Word of God. Unya matag tintal ni taning katulo ka higayon, wa gihapon matintal, wa jud matandog, wa matarog ang atong Ginoo. Tungod kay lig-on siyang ni sagubang, nilig-on siyang nitubag, ug iya kining gitugbawan og mga pulong sa balaang kasulatan nga mao'y nakapahadlok, mao'y nakapaluya ni Satanas nga wa siya makadot sa atong Ginoong Jesucristo. Ikaduhang Domingo sa Kwaresma, kung ato pang mahinumduman pagbalik, ang pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Jesucristo, ang transfiguration. Unya sa pagkausap sa panagway ni Kristo, ang dagway ni Kristo, mo nagiingon nato kung doon na pa'y kanang detergent soap nga makapaputi, unsay ngan sa sabon nga makapaputi, mas labaw pang nakapaputi ang pagpakita ni Kristo sa dagway ni Moises o sa dagway ni Elias. Og maotong iyang gida dito sa bungtod ang tulo ka mga bigatin nga mga apostoles in the name of Pedro, Juan ug Santiago, og didto gipakitaan sila sa mao nga panagway. O kini nagpahinumdom usab nato nga sa maong kausaban o transformation o transfiguration, nagpahinumdom pod natong tanan nga human sa maong tentasyon sa unang Domingo sa Kwaresma, inahinay o gitagaan pod ta og luna sa atong kaugalingon nga mag-usab pod ta. Kay mo na ginaingon nato, ang atong Ginoo gani, nisuway man gani og pagpakita sa iyahang mga apostoles, aron doon na po'y kausaban sa matag usa kanila. Kay lagi, ang mga apostoles, dili po sila perpekto, daghan po sila kakulangan. Sama po nato nga kita daghan po ta kakulangan. Mao nga importante kaayo, nga doon na po'y conversion, doon ay kausaban. Kagahapon, ikatulo nga Domingo sa Kwaresma, nagisgot ta about paghinulsol. Unya, ang paghinulsol, nagpahinumdum ka nato nga sama sa Ebanghelyo nga sa mao nga sambingay nga gipahinumdum ni Kristo kanato nga ang Ginoo jud malumo ug maluluyon kanatong mga makasasala. Dili ba sa maong sambingay ni padayag si Kristo nga sama kini sa usa ka hardinero nga giingnan sa iyahang amo nga putla na kanang kahuya kay walay nagpulos ug walay bunga. Pero nihangyo ang hardinero, ayaw sa ronser, kay ato sang suwayan, karong tuiga, og libutan, akong kubkuban, og butangan akong abono libot. Sa to pa karong tuiga, kung mabunga, maayo. Apan kung dili, usa pa nato putlon. Mga igsoon ko na ni Kristo, padong naman ta sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma.
Atul usab ni ining gihimo nato karon nga atong Paris Lenten Recollection. Mao nga kadtong tanan nga gibatbat naho ninyo about temptation, about transfiguration o paghinulsol. Sure jud ko nga mahisgutan na nato karon sa atong recollection. Mao nga hinaot, ang matag usa kaninyo, ablihi ang inyong kasing-kasing, ablihi ang inyong hunahuna, o unsa man gani nakapahimong babag kaninyo karon nga daghan pa mo gihuna-huna nga nasiguro kinsa ka naglugag pa ni hapon, nalawgan ba ka itong mga iring dito, nalawgan ba ka itong mga iro, kalimti sa tanan kay niya mo dinhi. Ang inyong hunahuna, hinaut unta nga mahapunting mahasintro diha sa atong gihimo karon nga aron kanang giingon bitaw nato mahimutang kanang fulfilled o mahimutang kanang renewed sa atong kaugalingon kay atong gihatag yun ang tanan nining maong kasaulugan karon. Mao nga sa kasaulugan karon sa ato nang gisulti sa atong commentator si Ma'am Myra nga nagapahinumdum kanato nga usa man guni ka team sa St. Michael Deliverance Team sa exorcism. Nagpahinumdum kanato nga naagyunay mga proseso sa atong pagahimoon karon. Usa ta mo adto diha sud sa pinaka main nga pagahimoon nato nga mao ang pagbatbat o pagsulti sa atong invited speakers, si Reverend Father Darwin Gitgano. Ang testimonya ug ang atong mga speakers, mohatag sila nato og gamay nga kanang giingon bitaw nato og introduction o gamay pod nga background nga nganong niata dinhi karon ug unsay atong pagahimoon sulod nining panahon sa Kwaresma. Aron ini panahon nga sa turno na sa atong speaker, si Father Darwin, andam na og kanang giingon bitaw og nahinahinay nag-abli ang inyong salabutan o kasing-kasing aron gyud pagpatuhop sa mga pulong nga inyong madungog. Mao nga isip Padre Cora dinhi sa parokya sa Santa Cruz, Dao, ako maga-welcome kaninyong tanan og mo na ginaingon sa pag-anhin ninyo kalimti sa ninyo tong mga inyong mga nakahatag ninyong mga worries sa inyong panimalay, sa inyong trabaho o ipunting ang inyong hunahuna dinhi sa atong simbahan o kasaulugan karon aron mamahimo nga sa pagpaabot nato sa taliabot nga Semana Santa andam puta nga moingon sa Ginoo, Lord, here I am, andam nako nga moduol nimo sa kumpisalanan o mangayo pasaylo kay ako nang giabli ang tanan nga naa sa kong kasing-kasing kahuot, kapungot, kaligot-got, pagpanimalos o niya hulipan kini sa gugma, kaluoy o pagpasaylo. Hinaot pa unta. O kaninyong tanan, mga katawhan, mga parokyano o mga bisita nato o sa ato mga speakers karon ato silang i-welcome nini maong kasaulugan. Mayong gabi kaninyong tanan. O ang atong duha ka speakers karon, ako silang ipalaila, ang Head Deliverance Minister sa St. Michael Office of Healing, Deliverance, and Exorcism, Local Formator, Third Order of Carmelites, Bohol Community, Member of Catholic Faith Defenders, Diocese of Tagbilaran, Brother Serwin B. Pakot. O ang atong ikaduha nga speaker, iya kini nga alang sa inyong kasayuran, iya kining better behalf ang iyang wife. Case Officer, St. Michael Office of Healing, Deliverance, and Exorcism, Local Counselor, Third Order of Carmelites, Bohol Community, Member of Catholic Faith Defenders, Diocese of Tagbilaran, Jerel May L. Pakot. Ato silang sugaton sa mapsipang palakpakan. Kadyot mo interrupt sa ako kadali, no? Kinsa tong wala kalingkod, natay mga lingkuranan nga nasa kilid. Palihog lang ta, kuha mong lingkuranan, and then dalhan ninyo diri sa sulod. Then pwede mo mo lingkod somewhere, then makomportable pod mo. Okay. Daghang salamat, Father Mawi, o ni Ma'am. Kay mayong gabi, natong tanan. God is good. All the time. Okay, so ato usang pakpakan ang Ginoo. Kay daghang salamat sa inyong pagtambong niini mga parokyano ra batatanan sa Dao. Murag nay mga bisita pod gikan sa
lain-lain nga parokya. Okay, so praise the Lord sa gihatag nga kahigayunan o sa inyong pagsakripisyo nga moanhi karon dinhi alang sa pagpaminaw. So kitang tanan jud ani nagpaabot nga si Father Darwin dayon. So aduna pa mga unsa na undercard mga nga na pa ba. So na before pa jud niya. So gapadung pa pud si Father Darwin ani kay naa pa gyud siya gihapit nga masakiton. Inga na jud siya ka-dedicated sa iyang pagkapare. Ug nagpasalamat pud mi sa invitation ni Father Mawi nga last year pa jud in town ni na book. Syaro jud pod og balibaran nga last year pa man ni giingon. Bitaw no so moto nga gipahiluna jud tanan sa Ginoo. Muna karon mga igsuon, ani ako dinhi sa tubangan ninyo aron mo share o mo paambit sa topic nga gi-assign pod naho sa kong bana. Ang bana na po ini assign og topic. Di mi kalimot sa taga-dao kay daghan mga speakers sa mong marriage enrichment nga magtiayon pod so mo na nga na-inspire mi ninyo mga titos and titas. Okay? So gani kung nakabantay mo mga igsoon, aduna tay mga religious items nga gipang baligya sa gawas, di ba? Okay, so before ta magsugod, muhatag sa tao kanang gamayng prayer, since majority sa topic nga mong paghahimon karon kay about spiritual warfare. And every spiritual warfare nga topics nagyud nay opening prayer nga prayer for protection. Mo na nga ana lang mo sa inyong mga lingkuranan, pwede ra mo maglingkod, sabayan lang ko ninyo, okay? So atong ipahiluna atong kaugalingon, let us remind ourselves that we are in the presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Heavenly Father, protect us. Lord Jesus Christ, seal this entire place where we are with the mantle of your most precious blood. Send forth your holy angels to protect us and ward off any unclean spirits that seek to disturb us in our gathering. Empower now our holy guardian angels to shield us from any manner of assault or retaliation from these malevolent spirits. May our gathering be filled with peace and joy because you are with us. Amen. May the Lord bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. Ready na batang tanan? Okay. So ang akong ipaambik ninyo nga topic mga igsoon, mao kini ang mahitungod sa sacramentals. Familiar na ba ta ani nga term? Yes. Mura siya, duol siya sa term nga sacraments. Okay? Pero ang anit, kita mga Katoliko, mas known dyan na to ang sakramento. Pila ka book sakramento sa simbahang Katoliko? 7 sacraments. Very bright dyan kayo mga parokyano, Father Maui. Okay, so kay Bota nga, dunay bunyag, hangtod sa from birth to death. Hapit mamatay, kay hilog naman ang hapit mamatay, di ba? Or bisag mamatay, atong pamisahan. So na-involve ang atong tibuok kinabuhi, isip mga anak sa Dios, na-involve tanan sa sakramento. And these are our direct encounters with Christ that gives grace. Mo nagingon sa tong katikisem. Nya, pero natinga ba pud ta matinga nga aduna pa joy mga ginagmay nga mga timaan ang gihatag sa itong simbahan, sama sa holy water, nga naagyod anang atubangan, nga nung naaman tay crucifix, nga nung naaman tay mga scapular, nga nung kinahanglan man ta mahimong CWL, nga nung kinahanglan man ta mahimong katikista, nga nung kinahanglan man ta mahimong lay minister. So kana day siya tanan mga igsuon, nga wala nga dili po nato matawag og sakramento kay ang paatong pagka LLM kay di man ta sakramento ana. Imo consecrate imong kaugalingon nga mo serve diha sa misa. Kay ang makamisa mao ra man atong mga pare. So kana tanan ato ang holy water gikan sa atong gisuot nga mga scapular, gisingsing nay uban giaryos.
gipursiras nga mga religious item, mga dagko kaayong mga estatwa sa tong mahal nga Birhen Maria nga naa sa tong panimalay, kana tanan gitawag og sacramentals. So unsa man ni sacramentals? Mao kini ang mga sacred signs, mga balaan ug makita nga timaan nga gigama, gitukod sa atong simbahan. Unsa may tuyo niini? To prepare us, number 1, to prepare us to receive grace, pag-andam sa atong kaugalingon nga makadawat sa grasya nga makasantos, nga asa man na nato madawat nga klase sa grasya, pinaagi sa mga sakramento, mo to'y number 1 nga tuyo. Og number 2, to sanctify the ordinary moments of our lives. Kay nay usahay day mga igsuon, buutan rata panahon sa misa. Inagabot sa balay, di na buutan. Opposite sa buutan. Samot nagkadlawon man inyong buntag sa iyo inyong misa nino alas 6. Nagpagani ko nadungog nga reklamo, di ganahan mag-aircon og alas 6 kay tugnaw kaadto. Nya na nasusod simbahan ha, ning reklamo na. Unsa nakahagmudong na sabay, inagabot sabay alas 7 kintay mahuman ang misa, inagabot sabay ang imong mga atong mga anak wa pay nilungag, wa pay sudan giluto, gikan hingsimba gasuot og di na lang tamo mention og kuan, di na naman tamo mention og organization, gasuot pa sa ijahang sanina gikan hingsimba, kinadako ang mga yama mong tanan. Disagikan, hingsimba. Muna kinahanglan ta aning sacramentals. Kaysa itong ikaduhang tuyo, to sanctify, pagbalaan sa ordinaryong mga moments. Unsa may ordinaryong moments sa itong kinabuhi? Kanang mo trabaho, ordinaryo naman nato nang mo trabaho. Kanang magkuanta. Kanang usa may mga buhat aning sa syudad, kay kami sa bukid kanang mananom, man jud poy mananom pa ni garden. Ingana or di ba mo bantay sa tong balay o unsa ba mga negosyo. To sanctify kay bang di ta makalimot nga di ra ta balaan sud sa misa. Nga di ra ta balaan og makasud ta ning simbahan, apil sa tong bay, makahinumdum ta kanunay sa presensya sa Ginoo. Ug bisag galakaw ta, makahinumdum ta sa presensya sa Ginoo. Mao nay tuyo, mao nay mga purpose sa sacramentals. Ug mao ni ang gi-define sa atong catechism. Diha sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 1667. Diha gikan to atong giingon ganina nga the Holy Mother Church has instituted sacramentals. Ang atong simbahan mao'y gatukod aning sacramentals. Kay sa atong diha sa ato ang giingon pa diha ni Hesukristo ngadto ni San Pedro iyang saad nganong makatukod man ang simbahan ani nga mga sign kay kasagaran ra ba atakihon ta ani sa laing relihiyon. Kisa may giingon nga magsuot-suot ka og crucifix. Og namatay to si Kristo naligsan og pison pud imuhang ibutang anang imuhang liog. Bugal-bugal kayo, no? Pero, ani na ito mahinumduman mga igsoon nga diha sa Mateo 16, 18 hangtod sa 20, nga hiingon si Kristo, ngadto ni San Pedro, nga kung unsay imong itugot, dinhi sa yuta, itugot didto sa langit. O unsay imong gidili, dinhi sa yuta, idili pud usab didto sa langit. Muna nga, allowed ang atong simbahan pinaagi sa saad ni Kristo na kung unsay itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. That is the authority of the church. Muna nga gi-allow o gi-institute sa atong simbahang Katoliko ang mga sacramentals. And these are the sacred signs which bear resemblance to the sacraments. Adunay kaparihas. Pareha og murabag parehag noun sa sakramento. Kay mao lagi to number 2 nga purpose, to sanctify the ordinary moments of our life. Ug ang tuyo niini ang sacramentals
aside nga katong duha to prepare us to receive the sanctifying grace and to sanctify the ordinary moments, it brings us closer to God. Mo bitaw nagingon nga sa spiritual warfare, kung ang atong pagdibusyon sa mahal nga Birhen Maria, nakalimtan na nato si Kristo, nga maoy tuyo og tumong, the end of all devotions. Matod pa ni St. Louis de Montfort, the end of all devotions is our only Lord, Jesus Christ. Pero kung dili na gani si Kristo ang sentro sa atong kinabuhi, undangan na nga debosyon. Sanglit ang sacramentals, hinimo man sa simbahan. Og ang simbahan, aduna po'y pagtugot og naa siya'y dugangan nga sacramentals og naa pud siya'y pulihan nga mga sacramentals. Kay naa niya ang gitawag nato nga authority. Mo ni giingon sa isa sa mga characteristics sa sacramentals, mga igsoon. Bishops can establish sacramentals based on cultural and pastoral needs. Diha sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 1668. Maobitaw ang atong santos nga rosaryo, sa duwa pa si Saint Pope John Paul II, tulura na ka misteryo. Kinumdum aron, wala ko kaabot. Kalipay, kasakit, og himaya. Pag-abot sa panahon ni Saint Pope John Paul II, adunay ikaupat, mauna ng kahayag. O kani pong atong gi-celebrate karon sa simbahan nga Jubilee Year. Sacramental na siya. Nga naman, kay mo ni gingon dinhi sa CCC 1668, the bishops can establish sacramentals. Kay ang original man taning Jubilee Year every 50 years. Kay mo na Jewish tradition, 7 sabbatical years. Usa may buhaton nila anay 50 years sa Old Testament. Number 1, ilang buhian ang ilahang mga slaves. Kana ba? Usa slaves sa Bisaya? Mga sulugoon, usa lain. Ulipon, karon mas bugat nga term, ulipon. Usa pa may lain nga buhaton nila anang Jubilee Year sa Jewish. Ilang iimpas ang tanang utang. Wow! Pwede ba ron? Basig na yung mga mangimpas o utang, ana. Bitaw. Kay ang atong ato, pero nga nung karon man gi-celebrate sa atong simbahan. Pinaka-last nga year nga nag-celebrate ang atong simbahan og Jubilee Year, ni adto pang 2000. The Great Jubilee Year. Si Pope John Paul II po ning declare. Kay mo man to ang 2000 years na gikan sa pagkatao ni Kristo o pagsud sa ikaduhang milenya. Mo putoy kanang year nga natawo ko. Bata pag edad tiguwang nagnaon. Bitaw mo to pagkaron 2025 pa. Unyang gingon Jubilee 50 years man. Si Pope Francis ang nag-establish. Kay basig di na takaabot og 2050. Ano pa magbabuhi, papuguan na. Bitaw no, so mo na nga adunay capacity or adunay authority ang atong simbahan pag-establish o gitawag na tog sacramentals. Karon, unsa day ang mga types sa sacramentals? Aduna day laing-laing klase. Last part sa ako ang sharing karong gabi una kay daghan pa mi musunod. Daghan taas-taas pa ning pagpaminaw. Mo na nga ligunon ang kaugalingon, bitaw, inubanan sa grasya sa Dios. So anita, adunay upat ay tulo ka klase sa mga sacramentals, chief kinds of sacramentals according sa atong Catechism of the Catholic Church. So diha sa kung atong mabasa pod, sumpay nga mga paragraph sa Catechism, CCC na to nga libro. Diha sa paragraphs 1671 to 1672. The most common sacramentals of our church is number 1, blessings. Mga panalangin. Kisa may makahatag og blessing atong pare, mapablessing og bagong bay.
magpa-blessing og bag-ong sakyanan, bag-ong motor, o di ba magpa-blessing og mga sacramentals. Tungod kay nganong mao man ni ang pinaka-common. Tungod kay ang tuyo ug tumong sa blessing mao ang pagdedicate, paghalad sa tanan natong kabtangan ngadto sa Ginoo. Acknowledging God's gift and dedicating them to His service. Mao na nga balikwaot kayo paminaon nga gapa-blessing tag bag-ong sakyanan pero ang unang musakay ang imong kabit. Gapa-blessing ka og bag-ong motor kay pinasaad bitaw sa Ginoo padung og board exam. Kay bag-o pa po ko ni board exam. Lord, og makapasar ko, makapalit gani kog bag-ong motor, mo serve na jud ko nimo, mo ditso na jud ko aning simbahan. Pero pag naa na ang motor, nakapasar na, hingliko, kahingdong og atmo, dong og mga burikatan, dong og mga bisag asang malalang mananap. Mao na nga atong hinumduman nga og magpa-blessing ta i-dedicate nato ni sa Ginoo. Kay tanang butang para man sa Ginoo, di ba? Unya ug ato po ning gipa-blessing kay nagampo ta nga ang gagamit ani maduol gyud sa Ginoo, di ba? Ug dili nang maladyo. Mo na nga butangan gani grosaryuhan ang motor, maggrosaryo pod unta ang nagda sa motor. Di kay gihimong lucky charm. Butangi jud na og kanang grosaryuhan aron di ka makras. Sa di pagkakras nga kusog pon magpadagan 80 kurbada. Mo na nga wa gihapon. Di mo function, di ka function, dili sa ingon nga di mo function. Dili ka function, di ka operate ang grasya sa Ginoo og di ta mo cooperate. Mao jud ron Father Alvin Pustapa. God operates when we cooperate. Unsa to? God operates when we cooperate. Mao to siya maigsoon. Unang klase sa sacramentals. Ikaduha, kaning gitawag nato og exorcisms. Mo ni ang specialty ni Father Darwin o si Father Maui. Pwede na nimo exorcism. Minor exorcisms. So kani si Father Darwin, usa ni siya sa to ang appointed exorcists. So kani jud sila ang gitagaan og pagtugot og aduna poy kanang pagtugot gikan sa tong obispo nga makahimo og major exorcisms, solemn exorcisms nga intended ra sa mga possessed person. So di na nato nahihisgutan kay taas na kayo. Pero mo na nga basig mahalakbitan na po na unya sa mga musunod na to nga speaker and even ni Father Darwin. Pero ang sama ni Father Maui sa itong mga parish priest, ligo-ligo pads. Sama ni Father Maui, kanang baptism, that is already a minor exorcism. Minor exorcism. Nag-minor exorcism ang ato ang kaparian. Namo na nga pwede makahimo si Father Maui. And even mga deliverance prayers nga makakuman ang atong parish priest within sa iyahang jurisdiction. So within sa Santa Cruz Parish. Mabitaw na uban tingali dinyo dinhi, ngayon yun ang gi-invite si Father Maui kay gi-deliverance ang mga balay, gi-deliverance ang eskwelahan o ang uban pang mga places and even objects mo na mahimo nilang Father Maui ug uban pang mga parish priest. So exorcism is not a magical prayer. Dili magical. Og di pud ta moingon nga mudong jud ko ni Father Darwin, ingnon jud nako siya, possess ko Father, possess ko. Kana pa lang daan pag declare nimo sa imong kaugalingon nga possess ka, sayop na. Kay mo na ingon sa mga exorcist sa Manila, sa amoang or even ni Monsignor Rossetti, Stephen Rossetti nga usa ka exorcist sa Amerika, kung ikaw ray ga self-diagnose, di gyud ka tuuhan sa pari. O di po ka tuuhan sa team. Yung sa man mo paghibaw.
nga angay raman na sa okay. Hughan. Uy, ah. Thank you, ma'am. Okay, so mo to siya ang sa exorcism. Then, ang isa ang function sa exorcism according sa Catechism Paragraph 1673, one of the main role of exorcism is protection against evil and liberation from evil, to cast out demons. So that is one of the ministries ni Kristo din sa kalibutan. And isa pud siya sa sacramentals. Mo na nga, dili gyud mo labaw ang exorcism sa kumpisal. Muna niingon si Father Gabriel Amorth, usa sa pinaka, I think, familiar ta niya nga pangalan, usa ka exorcist sa Roma. Hingon siya nga, one confession is greater than 1,000 exorcisms. So mas taas gyud or mas habog gyud ang effectiveness sa kumpisal kaysa sa exorcism nga sacramental. Okay? So mo na tong hinumduman. And lastly, sa ikatulo, third type of sacramentals kay mga blessed objects or blessed signs. Okay? So unsa toy una? Blessings. Ikaduha, exorcisms. Ikatulo, morning, blessed objects of devotion. So aside from blessed objects, naputay gitawag og mga consecrations and dedication. So kaning usauban, kaning mga blessings sa simbahan, adunay lasting effect or permanently dedicating something to God. Number one, kanang consecration of religious brothers and sisters. Kana ding ato ang mga religious brothers nga sa hong naibawan sama sa mga SVD nga dili na maminyo kay nahimo na silang religious brother. Ang ilang gihimo na before pa mo na matawag po nato na siya nga sacramental. Kani atong mga kamadrihan, consecrated persons. So ang pag-bless ana nila matawag na to nga sacramentals. Ug even pag-dedicate sa mga altar o sa simbahan, sacramental ang gibuhat ana, and only the bishops can do that. Mga cardinals, mga kaparian ang mo bless something nga adunay permanent effect ngadto sa tawo o ngadto sa lugar. Pero kaning blessed objects of devotion mao ni ang pinaka-broad og daghan. Pero ang akong hisgutan lang, upat lang kabuok. Upat ba ni? 1, 2, 3, upat. Mao po na amo ang gi-display dito sa loyo. Kay para makahibaw ta unsaon paggamit. Kay basin baog. Ang ato ang uwil giapil na og mao na joy kanunay na mapabless og holy oil ni Father Mawi kay mao na giprito og isda. Gi-deep fry og french fries. Ug uban pang mga manok, bitaw. So mo na nga ato jong kahibaw-an unsaon ni paggamit, proper nga paggamit. So una nga common nga blessed object of devotion mo ni holy water. So what is holy water and what is its purpose? So it is a sign of purification and protection. So diha sa Ezekiel 36:25, hingon dinhi ang usa ka propeta, I will sprinkle clean water upon you, and you shall be clean from all your uncleanness. So diha ay nagikan ang ato ang holy water. Nga ang tuyo sa holy water mao ang
sablig nato og mahinluan pud ta sa ato ang mga uncleanness sama sa mga pagsimbag Diyos, sa atong pagpakasa nga di unta ta makahuna-huna nga makasa inga na ba, and even sa gamiton po ni siya during exorcism o mga deliverance prayers. So saan paggamit? Kung nagpa-bless mo karon og mineral water or mga purified water, so pwede na to imnon. Pwede na to imnon. Labi na og maka-feel bitaw ta nga imbis nindot unta imuhang pamati anang buntaga ba, mukalit ra ka og murag kalain imuhang pamati. Kailan tanon ba ka or saputon ra ka bisag way rason, pwede na nimo imnon kay basig hingriak ka nga na pwede ra. Okay, sa amuang nakita ana nga mga testimony na mo sa pagriaka ng holy water, ang tawag yung nayawaan mo syagit jud mo bang mo pingit sa kasakit ning react siya sa ordinaryong tubig. Pero sa kaybaw nga, aduna dito si Jai panalangin. Kaya mo nigingon sa Ezekiel, I will clean you from all your uncleanness. Okay? So mo to siya sa holy water. I-sprinkle po nato na sa tong balay, o i-sprinkle sa tong kaugalingon. Kamong mga amahan, pwede mo sprinkle sa inyong mga anak. Inahan, sprinkle mo sa inyong mga anak. O sa inyong kwarto before matulog. Ayun lang po, i-sprinkle sa inyong silingan. Kaya basig mo na makaingon nga mag-abot mo sa barangay. Yan naman, gibinditahan mo ko itong siligan. Wala na ilabot sa ato ang jurisdiction. Atong jurisdiction sa ato ragyong pamilya. O ato pong i-take note. O ato niya taod-taod na mga take note. Kani pa unsaon papaggamit. So mo to siya ang sa holy water. And it reminds us of our baptism. Mabito ningon ko ganina, resemblance of sacraments. Unan nga sacramental nga naay resemblance sa sacraments kanig yung holy water. Pagpahinumdum sa atong pagka-binunyagan. Atong tulo ka misyon. Pagka-pare, pagka-hari, o pagka-propeta. Mo na nga kinahanglan jud tang butang og holy water. Kuya na holy water itong katedral no kay spray na. Kuya pod, mo po ilaha. Bitaw. So sunod na to nga sacramentals nga kaning blessed objects, kaning holy oil. Holy and exorcise oil. Kanang naan ninyo, kana olive oil na siya. Di pwede og manzana nga oil, di pwede coconut oil, di pwede og kuan, ubang mga oil sa mananap. Dili, plant-based oil. Specifically sa ato dinhi olive oil kay medyo abunda pumabutag olive oil sa ICM, BQ o uban pang mga mall. So mo na nga mo nay gi-recommend olive oil. So sa man nga nag-symbolize, it is a symbol of healing and consecration. Diha sa Marcos 6:13 mga igsoon. Adita sa New Testament. Kay basin bag sa Old Testament raman ang mga simbolo. Hoy apel in town tong panahon ni Kristo. So diha sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6:13. Ingon din si Jesus ang gahimo ani og ang iyang mga tinun-an. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana. O giayo ang daghang mga masakiton. So biblical day nang pag-anoint na to og oil. Kay naman ni siya symbol man ni siya sa healing and consecration. So gigamit gihapon ni siya sa baptism. O mo na nga resemblance, baptism, konfirma o kanang hilog o sa mga consecrated persons nato ani o mga kaparian during sa ilang ordination. Kay mao man kini ang iyahang simbolo. Okay? So sa man nato paggamit atong holy oil. Pwede gyapon nato imnon. Pero yun lang pog tibuga nga usa ka botelya. Kay murag lain pod lami. So pwede ra og ginagmay lang, labi na og makakaon bitaw tag wata kasabot, labi na nagikag kumbira bitaw daghan kay pagkaon. Nya wata kay bog yaman din aron di mahurot. Unat nakakaon ka. Kasi magkakalibanga mo na pwede na to imnon ang holy oil gamay.
Naiuban ana nga mga nayawaan, muriak, muingon na sila nga pait, init, ug uban pa. Mo na siya sa holy oil. Okay? Next is kaning gitawag na tong holy salt. Asin. Aduna po ni siya gihapoy biblical basis. Diha sa 2 Hari, Kapitulo 2, versikulo 20 hangtod sa 21, si Eliseo, ning nakikita sila og bagong lugar. Hiingon ang mga tao, nang reklamo ang mga tao kay nindot ang lugar pero ang tubig di mainom. Kay mura ba og gi-curse ang tubig. Moto nga ang gibuhat ni Eliseo pagkuha og kanang usa ka langgana, plato batong asin og iyang gipanalanginan, nanalangin siya sa Ginoo og iyang gibubo sa tubig. Og human adto na purify ang tubig. So unsa di ay ang simbolo sa holy salt. So it is a sign of purification and protection. So purification paghinlo o pag-protect nato. So muna unsaon paggamit ang holy salt. Dili jud ni pwede isablig nimo sa tawo. Kay di man na holy water. So ayaw po isabligi ang tawo niya. Mo na yung makaingon nga nabuta na. Kay naapilan ang mata. So ang holy salt pwede jud kanon isa ra gupod. Basi usa ka kutsara po inyong gamiton. Hoy. Mura kinahanglan na kidney. Bitaw. So gamay ra gud. Nya pwede po nato na ibutang sa tong pagkaon, gamay lang. Labi na katog gihapon kumbira gihapon. Or di ba mga okasyon nga mura kag gaduha ba nga kuan na gini sa Ginoo lagi ni. Yan na. Wala nga pwede na to butangan. Og na maglain atong tiyan, pwede na to kanon. Og pwede po na to ibutang ang holy salt sa corner or foundation sa tong balay. Kanang di masiligan kaayo ba? Kailan hapong siligon ninyo ang asin. Mahog ra po na nga inyong atong gidisecrete. Nya, blessed object na baya na. So muna pwede ibutang sa kilid nga di kaayo mahilabtan. Di kayo mahinluan ba? So pwede ra na. Di na himuong habak ha, basig na gatakin-takig, holy salt, gihimong habak. Lahi na po na, di na maayo. Wa na maapil sa to ang proper disposition. Og last, kaning blessed religious objects, mga tangible signs, makita nga timaan sa itong pagtuo. Number 1, mga krusipiho, crucifixes and crosses, which is the visible sign of Jesus Christ's sacrifice. Muna nga gadadata o wakoy crucifix. Kung kanang mga nanggi suot o crucifix, timaan nga atong gidawat ang sakripisyo og mga pag-antos sa kinabuhi. Di kikita mo'y unang mureklamo, hago-aba ng kinabuhi, alami, mamatay. Mo bitaw nga, pasanon ang atong cross. Magibalik-balik sa mga humili, og inyong bana, inyong asawa, inyong mga anak, ang inyong cross, halapas ana. Kay maunay tuyo nga kita may hingpanaad ana sa atubangan sa Ginoo nga atuan ang higugmaon hangtod sa kahangturan. Next is kaning mga rosary o mga medal. O nga na-promote, nagpahinumdom sa atong mahal nga Birhen Maria. Okay? Birhen sa kaluoy, kinahanglan, kamaupot ang maluoy. Birhen sa kanunayng panabang, kamaupot ang mutabang. Di kay muhatag taog, hala di ay spaghetti Marie, kay hapit na ma-expire. Ayaw pod. Unya, gatakin-takin o grosaryuhan. Muna nga, ato pong ihaom ang unsay kinaiya sa tuang Birhen nga gidibusyonan sa atong kinaiya. Di ba? Then last is atong mga scapular. Pagpahinumdum gihapon sa Marian tradition o commitment sa ato ang pagkahinampuon. So kaning mga sacramentals, mga igsuon, atong gi-extend ang liturhiya sa atong simbahan ngadto sa atong ordinaryong mga gimbuhaton sa kinabuhi. Mao na nga sa kanunay atong hinumduman nga ang mga sacramentals dili ni siya magical objects. Tanang paring Katoliko pwede mo bless sa sacramentals.
Di pod maayo nga si Father Darwin Radjoy mo bless sa inyong holy oil kay epektibo. Sagoy epektibo? Mura man og kanang chinchanso. O sa man na, mura magprodukto kay epektibo. Dili na mo epektibo og naata aning gitawag og patuo-tuo. Mo na nga sa kanunay atong hinumduman nga ang atong pagtuo sa Ginoo kanidyong gitawag og authentic, tininuod. Kung unsay gisugo sa atong simbahan, kung unsay gisugo ni Kristo nga iyang gimando sa iyang simbahan ato gyuning pagabuhaton. Okay? So daghang salamat dinhila magkukutob, daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Dalaygo ng Dios hangtod sa kahangturan. Hello. Okay, mayong gabi, tanan. So, padayon tano sa atong topic kay naparabay mo testimony. So, naanad ba mo pinaspasay? Paspas ra ba ko mo istorya basta magdali? Bitaw. So, arita, ang akong ipaambit ninyo, kining gitawag na to og ang kaimportante sa gitawag na to sakramento sa kumpisal. No, kinahanglan tang makasabot ani unya unsaon pagkumpisal, unya unsa pong mga salaa nga mao ni makapaimpyerno nato og di nato hinulsulan. Mao nay atong topic. So matud pa ni Father Gabriel Amort gipasiuna na ni Jerel, one good confession is more powerful than 1,000 exorcism. So ang usa ka maayong pagkumpisal ri ay mas gamhanan pa siya kaysa libo-libo ka mga exorcism nga atong gihimo. Mo bitong dito sa office, naay mayawaan dito, bisan pag hutto ni Father Darwin og basa ng libro sa Roman Ritual, kung kanang tawhana, dili mo decide nga mo kumpisal, dili siya mo decide nga mo dawat sa mga sakramento, musamot na siya kakusgan. Ang yawa ana maimyon sa prayer, di na maulian. So mao na nga importante kayo ning sakramento. Unsa di ning sacraments of confession, gitawag po ning sacraments of reconciliation. Sa Bisaya pa, sakramento sa pakighiuli. Nganong gitawag man ning reconciliation kaha? Ari na ta mo kuha sa Baltimore Catechism tungod kay kini nga catechism is very basic. Elementary kayo ang pagka-explain ba? Mao na nga, dali kayo na itong masabtan. Sacraments of confession is the sacraments by which sins committed after baptism are forgiven through the absolution of the priest. So, unsa din ang sakramento sa kumpisal? Mao kini ang sakramento diin ang atong mga sala nga nabuhat human sa bunyag mapasaylo pinaagi sa absolution sa pare. Kay matod pa diha sa Catechism of the Catholic Church 1425 to 1426, sa pagbunyag nato nahiusa ta ni Kristo, nahimot ang bag-ong binuhat. Pero bisag nadawat nato ang sanctifying grace for the first time during our baptism, pero ang nahitabo kining gitawag og inclination to sin, o sa theology gitawag na concupiscence. Unsa nang makadungog gani mo word nga concupiscence, ang meaning ana inclination to sin. Naa nato tanan ang pagkahilig sa sala. Bisan pagkugihan ka magrosaryo, kugihan ka mo simba, manglibak jud ka gihapon. Tang mga laki, no? Ay nalan jud mo glimod kay mao jud nay kamatuoran, no? Makakita gani tagwapa, mulingiw man tuod ang atong liog pero mobalik pug tan-aw, murag na ay spring. Ano man na, mao na gitawag og concupiscence, the inclination to sin. Ug tungod ni ining maong concupiscence, kining inclination to sin nga naa sa atong kasing-kasing, mao ni
tendency nga mahagbong ta pagbalik sa sala ug mausik ang grasya nga atong nadawat panahon sa bunyag. Mao nga ang atong Ginoo gatukod siya sakramento nga gitawag ni Saint Augustine og second plank. Mingon gani kag plank, yamo naman ning di na ta ka-relate ani kay ang atong barko gud ron puthaw naman. Sa una ang barko kahoy ug malunod na aron ka maluwas katong mga kahoy nga nabali mo to'y subing retaso ug makakapyot ka adto di ka malumos. Lakaron ato mga barko mao ni mga salbabida, mga lifeboat, mga life jacket. So kini ding sakramento sa kumpisal ug makasatag mortal nalunod ta. Pero ni ay kakapyutan. So mao ni nga karon na pangutana kaysa pagbunyag ra ba nato. Mangutana ko ninyo, gamay lang. Na-exercise na ba mo tanan? Huy, simbak ko ka, Brad. Mo na ito'y tubag. But actually, mauni ka matuoran, kitang tanang binunyagan nakatilaw og exorcism during our baptism. Mga katikista, kisay katikista? Pilog to ibo, kisay katikista dire? Di ba gitudlo na nato sa pre-Jordan? Nga naay kanang pagpandong sa kamot sa pare gitawag nag simple exorcism. So kitang tanan nakasinati nag exorcism during our baptism. Sa pagbunyag nato mauto ang first day nga nakig-away ta batok sa yawa. Di ba ang pangutana sa pare, inyo bang gisalikway sa tanas, gisalikway ang iyang mga buhat, gisalikway ug ang iyang mga saad. Mao na nga subo palandungon mga ginikanan nga wa maedukar durong ingon inyo bang gisalikway sa tanas salikway ang iyang mga tangbuhat salikway ug ang iyang mga saad gisalikway unsa ang bata gipulsirasag puwa wa mamao gisalikway nimo si Satanas pero gipulsirasan nimo sa simbolo nga iya siya ni Satanas. Maunang naay mga bata matinga ka kay nagtubo nga disaman kaliwat ang batasan ani di masabot ang nawong aning hong anak liwat nako pero ang batasan liwat sa silingan di na sa silingan na liwat sa yawa kay tuutuuhon ka nga pagkaginikanan. Mauna daghang krisis sa atong panahon ron wata kay baw yawa na niya take. Moari tas kumpisal, nganong mangumpisal man ta? Nganong kaha kita mga Katoliko mangumpisal man ta? Nga matod para ba aning mga dili Katoliko, labaw na po ning mga Katolikong pilosopo, idirektara kuno sa Ginoo, nganong mo kumpisal mata ng pare nga utro man pud nang makasasa. Ani taha, ang unang rason nganong mo kumpisal ta sa atong mga sala ipaagis mga pare, ang unang rason sugo ni Kristo. Wagi laing bugat nga rason na sugo ni Kristo. Unsay giingon ni Kristo sa Lucas 6:46, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga di man mumutuman sa akong sugo. Sa ato paday useless ng ating pagsangpit og Ginoo kung di ta mutuman sa sugo ni Kristo. Usay usa sa mga sugo niya, confession. Asa mabasa? Diya sa Juan kapitulo 20, 21 hangtod sa 23. Mo ni nitabo, human si Kristo na banhaw, nagpakita siya siyang mga apostoles nga nanago sa usa ka lawak. Unsay gibuhat ni Kristo? Ning ingon ba si Kristo, ni araday mo aning mga kagwanga mo, ikaw Pedro, ikaw ha? Ning saad ra ba kag di ka mo biya na imo kong gibiyaan, gilimod pa ko nimo, wag yun mo ingon si Kristo. Ug imong basahon ang Biblia, unsay giingon na mainyo ang kalinaw. Grabe si Kristo, grabe gugma ba? Mainyo ang kalinaw. Unsay iyang giingon? Kini may timan-in ninyo. Ingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Ya, gani gihuypan niya. Gihuypan niya ang iyang mga apostoles. Ug basahon nato sa Biblia, kanus-aman nahitabo nga ang Dios mihuyop sa tao. During sa creation, di ba?
Nag-umol siya giyuta sa Genesis chapter 1, chapter 2, di ba na? Mabasa to. Ga-umol siya og giyuta. Unya, wapay kinabuhi. Gipurmang tao. Nakabaton og kinabuhi ang tao. Giunsa sa Dios, gihuypan ang buho sa ilong niini. So sa paghatag niya, paghuyop niya sa mga apostoles, gihatagan silag misyon sa paghatag og kinabuhi. Sa gingon, ang mga sala nga inyong pasayloon, mapasaylo kini. Ang mga sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini mapasaylo. Giunsa man nato pagsiguro nga sugo ni Kristo obligado ta mo kumpisal. Nahibaw ta nga ang mga apostoles nga gisugo ni Kristo wa hatagig gahom sa pagbasag huna-huna. Pag-ingon ni Kristo, ang mga sala sa mga tao nga inyong mapasaylo usab. Kinsa man tong mga sala nga mapasaylo, kadtong mga sala nga isugid. Kay mahibaw-an man nila kung unsay imong sa kay gisugid man ang magtagnaon. Nakadungog na ba mong pare, ikaw hingas-hingas kag nawong, talimaji kag nawong, pero sige lang, ako kang pasayloon. Wa jud na mahitabo. Kinsa tong mga sa nga di mapasaylo katong wa gisugid. So mao din na, klaro kayo sugo ni Kristo. Diha sa Panultihon 28:13, dili kagayod mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Awa? Di dita mo lampos. Kapila na dito sa office nga gikag California, why finding sa doktor ang sakit. Di mapiko ang tuhod, sakit ang hawak. Nga naibaw ba yata nga advance kayong technology dito? Mao na nga imposible kayo nga di makita og unsay findings yang sakit. Pag-interview pa kay senior citizen naman, kanus-aman imong last kumpisal. Naibaw mo kung unsay tubag, pagkasal pa. Mao di ay nayawaan. Sirach 38:15. Alang sa usa ka tawo nga magpakasala, batok sa iyang magbubuhat angay lamang nga masakit. So dunay mga sakit nga ang ugat tinubdan, sala ang pangutana karon. Daghan ba katag mga sa nga gitago? Kay daghan ra ba kaayo nato karabuan mangumpisal, pero katong mga ngilad ug ngilngig nga sa wa giapil. Gani sa buhi pato si Father Titong na mukatkat, daghang muangay at tumulinya o pangumpisal kay bungo man. Maadyo ning pare nga bungo kay di kuno makadungog sa iting sa. La si Padre Titong kay di man to kadungog ug di kusgon. Pagsugid pa, bendisyone ako Padre kay ako nakasala, nakapangabit ko Padre. Wa man kaklaro si Padre, unsa to? Nangabit ka? Atoa nabulilyaso gyapon. Gali kay likay sa siga natugpa sa baga. Rumao din ang mga igsoon nga og atong i-conceal ang atong mga sala, peligro na siya sa atong kalag. So, matud pa sa mga dili Katoliko, ilang gigamit ng Salmo 32:5 nga nag-ingon. Sa gingon niya, unya gisugid ko kanimo Ginoo ang akong mga sala. Gisugid ko kini kanimo ug gipasaylo mo ang tanan kong kalapasan. Ang argumento nila tanawa ra. Mabasa sa Biblia, gisugid sa Ginoo ang sa, gidirect to God, gipasaylo ang tanang kalapasan. Kung mubasa tag Biblia nga putol-putol, di nato sabton ang kinatibuk ang konteksto, ma-incomplete pod atong pagtuo. Mao na unsa man di ay ang context o unod o nagpaluyo nga istorya nining Salmo 32:5. Ug ato nang basahon sa 2 Samuel 12 hangtod sa 14, si David naipog siya sa iyang asawa sa iyang silingan, kapitan sa iyang sundalo nga si Batsiba. Naligo man, pagdungaw niya sa bintana kay sexy man, di naibog siya. Unang sa niya, naibog sa babaeng minyo. Ikaduha, hari lagi unsay gusto may matuman, gikabit si Batsiba. Unya kay nabuntis man, kay fertile man tong panahon na, unsaon man ni ang bana tuwa man sa marawe o tuwa man sa panggubatan, madyo magpwede i-ermel na di man.
na nabuntes, di ang iyang gibuhat gipauli ang bana kay isang gisugo nga dog sa imong asawa kay aron maluwas siya. Unya ningon man si Urias, di nako makaya mahal nga hari nga makigdog sa akong asawa samtang ang katawhan sa Israel tuas gubat. Moto nga nuna ni David sao naman nga sakpan so ko ane. Naisog day ka hala adto ka ibutang sa frontline. Mao to nga si Urias pong uto-uto po dito po sa frontline namatay jud hinuon si Urias. Pagkamatay ni Urias, siya'y ning puli ni Bathsheba. Nya karon unsay nahitabo? Ang nahitabo nini, nagpada ang Ginoong propeta si Nathan. Ningingon si Nathan, kamahalan dinhi sa imong gingharian dunay dato nga daghag karnero, unya duna poy iyang silingan nga usaray karnero nga pinangga kaayo. Naay bisita ang dato. Iyang gikuha, giilog ang bugtong karnero siyang silingan nga pobre ug iyang gipakaon siyang mga bisita. Ikaw kamahalan, isip hari, unsay imong hukom ane? Unsay giingon ni David? Sa ngalan sa Ginoo, angay patyon ang maong tao. Unsay giingon ni propeta Nathan? Ikaw ang maong tao. Daghan kag asawa, makahimo ka untag mga daga diri sa Israel nga imong gustuhon, pero imong gitukob ang asawa sa imong buutan nga sulugoon nga si Urias. Ug tungod niini, dili mo biya sa imong panimalay ang espada, ang kagubot, mabahin ang gingharian, usa sa imong mga anak mulabaw panimo kamanyakis. Ilugon imong mga asawa, makigdog sa imong mga asawa udtong tutok. So unsay nahitabo niini ningingon si David, nakasala ako sa Ginoo. Misugid siya, mikumpisal siya ni Nathan, nakasala ako sa Ginoo. Unsay giingon ni Nathan? Gipasaylo ka na sa Dios apan mamatay ang bata ngay anak ni Bathsheba. Anawara kini di ang Salmo 32:5, penitential psalm of David. Nasuwat ni niya tungod sa iyang grabing pagmahay, tungod sa iyang pagpapatay ni Urias, tungod sa iyang sa pagpanapaw o pagpapatay sa bana sa iyang gikabit. Mao nang nasuwat na niya. Pero unsay istorya ani si David mikumpisal ni Nathan, wa mo direktas Ginoo. Mao na nga kanang moingon tag i-direct to God, wa na magbasa sa tibuok Biblia. Lain pa lang argumento, Marcos 2:7. Ilan ning gamiton? Nga matod pa nga ang giingon diha, tao ka lamang, walay tao nga makapasaylo sa sala, gawas sa Dios lamang. Mo nang moingon sila, di makapasaylo ng pare kay tao ra na. Ang giingon kuno sa Marcos 2:7, Dios ray makapasaylo og sala. Kinsa may nag-ingon na ani? Ang mga Pariseo. Sa dihang giayo ni Kristo ang usa ka paralitiko, iyang gipasaylo ang sala, ning react ang mga Pariseo, tao ka lang, nangahas ka pagpasaylo og sala. Dios lamang ang makapasaylo sa sala. So kana dayang pulong nga tao ra ka, Dios ray makapasaylo og sala, di na gikan ni Kristo, gikan na sa mga Pariseo. So kining mga supakiro sumusunod sa mga Pariseo, dili ni Kristo. Mao na labing klaro. So mo na no nga sa Juan 20:23, si Kristo naghatag og otoridad sa pagpasaylog sala. 2 Corinto 5:20, gitagaan gyud niya buluhaton ang mga pare nga makighiuli ta kay og mapakasata sa Ginoo day maputol man ang atong relasyon, mauli ta pinaagis mga pare. Mo nay ministry of reconciliation, mo ning kumpisal. Karon, what are the qualities of a good confession? Unsa man ang mga kalidad sa usa ka maayong pagkumpisal? Kini may importante ni. Number 1, our confession must be humble. Kung makumpisal na ita, kinahanglan tang mapaubsanon. Palamuot ra ba hapit na ra ba Kwaresma? O karong liwit no maninda maglinya ra ba mo ani? Nay uban musapaw og linya, makig-away kay siya kunoy nakiuna, unsa nangumpisal adto dukdukon. O ako'y pare, asan ho hatagag absolusyon, way klaro. No? Must be humble. O sige ngon dere, kanus ama ni mahitabo nga humble ang atong pagkumpisal. When we accuse ourselves of our sins with a conviction of guilt for having offended God. So,
when we accuse ourselves for our sin. So ang pagkumpisal di ay atong sala ang isugid. Muna ningon si Father Mawi sa una, when karong sa di pa ko magpakumpisal ba, talk ragod mo bahay kumpisal kay nay uban nga di ka mao mosugid. Manglibak sod sa kumpisalan, mao na nga i-speak klaro gyud na nga ang isugid ilang sa kay na may uban bendisyon ni ako padre kay ako nakasala usa na katuig gikan sa pagkumpisal sakto pa ang akong mga sala padre maune nang libak ko okay pa iya pa saputon ko padre iya pa pagkasunod kini gong hungbana padre palahubog talimati gisugid nag-apel ang sa siyang bana plus i-apel pag yang silingan nga kusog mangayog kamunggay kusog manglarot og tangad. So mao day na di na mao. Balikon ako ha, di na mao. Kung mukumpisal ta atong sala ang isugid, ayaw pud mo kasugid sa inyong sakit kay di man na check up. Father, sakit niyong tuhod, check up din na. Muangay kag tagaan kag losartan sa pare bisag di ka high blood. Unya ayaw po kasulti og problema kay di na counseling. Gawas kung magsabot mo daan sa pare nga Father, pwede ba kung mukumpisal og magpa-counseling? Sabot mo daan. Pero kung wa mo magsabot, sa ray isugid. Mote una. Sunod. Unya kinahanglan pod nga kining sa nga atong gisugid, atong gihinulsulan. Kay kung igo kaning sugid, tanta ha. Uso ba ninyo sa daon ng manglarot og muhon? Na ba na din he? Kanang manglarot og muhon ba kanang muhon unta anang yuta wa man unta na itiil pero nang lakaw man ang mga muhon ron panahona kung tinuod ka naghinulsol nga nang larot kag di imong nangilog kag di imong yuta kung tinud anay di tang naghinulsol iuli ang imong giilog kung tinuod tang naghinulsol nga nang rakot ta sa kwarta sa gobyerno tinuod man kahatang naghinulsol iuli ang kinurakot. Kay kung di ay ni nato iuli, unya ato ning gisugid, wa ta magumpisal. Naghinambog ra ta sa pare nga mangingilog tagyuta. Nang hinambog lang ta sa pare nga nangawat tag kwarta. Labaw nagnangabit. Unsa pag uli, pag humag kumpisal, tuag hapon ning uli sa bahay sa kabit, wa ka makumpisal. Unsa hindi na nagpaibog ra ka sa pare nga naa kay kabit. Okay, imposible gwa masabti no, kusog kayo. Arita, our confession must be sincere. Ang pagkumpisal dahil sincero. Unsa may timailhan sa sincere nga confession? When we tell our sins honestly and frankly, ang atong isugid nga dili na to ikauaw ang atong sa. Bisan og naiuban ko kay bisag klaro na kung nangabit pero ang imo pag yung isugid natintal ko Father. Natintal nga nahagbong na ka, nasyat, nakasbuho. Ingon ana, altar boy. Uy, si Father, manday ni, imbes kay nangawat gutuho sa sibot. Pero ang gisugid, natintal ko, Father nga, mangawat unta ko sa kwarta sa sibot. Pero wala, nangawat na. No? Kinahanglan isugid na to ang atong sala. Prangka, honesta, watay ilimod. Ya, prangka. Unya kining pagsugid direct dil wala magpasabot nga kay honestly and frankly imo pong i-detalye gikan pag grade 1 nimo Father atong pag elementary na ho pag grade 1 ako mauni na hitabo huna-huna sa pare grade 1 mo grade 2 pa ni mo grade 3 lus apa man ta mahuman ane ayaw na mo kaingon nga atong 1985 nangawat kog baka pag 1986 kabaw na pod ingna na lang sod sa taas nga panahon wa ko'y kumpisal sod sa taas nga panahon nahabit na nako ang pagpangawat di na maihap ang kantidad sa akong gikawat magkamay man nga kantidad og madako nga kantidad kawatan ko nga pagkatao sod sa taas nga panahon ug mao ni ang una na kong kumpisal Father kana siya mao ni honestly and frankly mo example dili ka i-detalye pa nimo nang naman ko ihong silingan Father kanang i-detalye bitaw mo na nga nang libak na kana di na mao sunod our confession must be entire mo kag entire when we confess all our mortal sin
tanan natong mga salang mortal isugid. Mao ni guideline kadaghan nang utana. Unsaon pag ilabrad nga nakasakog mortal? Dunay tulo ka kondisyon. Number 1, grave matter. Mga grave matter ang maong buhat usa ka serious nga buhat. Dili ka tiaw-tiawan. Ug ang example ana kanang 10 commandments. Kung ato nang lapason nakahimo ta grave act, grave matter na. Sugo ko na sa Ginoo. Ikaduha, full knowledge. Nahibaw ka nga sa ang maong buhat. Ikatulo, full consent. Wa ka mapugos, kabubuton, giplano, gidesisyonan ang maong buhat. Wa ka napugos, dili pinugos ang pagbuhat sa ingon. Kung magkuyog ng tulo, mortal sin yun na. Pero kung nahibaw kang sa ang pagpatay, pero nakaligis kag hubog wa nimo tuyua, wa gyud kay planong mo patay, nikalit rag tabok, namatay man. So dili ka makasa og mortal sin. Kay nawa man ang usa ka kondisyon nga full consent, dili man nimo tinuyo. So karon nasabta na. Pero kanang pagsimbag Domingo, imposible go mo kahibaw sugo na sa Ginoo. Di mo simbag madomingo kay maligo kuno dagat, adi bitaw pud mo dagan ng simbahan. Manom reg mo simba ka una, total di man pud mo dagan ng dagat. Bebe, mo tanan ko. Labong og ang dagat, maunay mo duol nato, managan puta. Pagkawa jud mamao. Huwaton pa ba nato nga ang dagat maunay mo dong sa bukid? Manimba ta oy. No mo na example na siya sa mortal sin. Karon, nganong namay penitensya ihatag ang pare. Pason yun nanto. Kini penitensya di ay pangadji og na po ka mahanamo. Unsa man ang penitensya? The priest give us penance after confession that we may make some atonement to God for our sins. So kanadang penitensya, panghimayad na sa mga temporal punishment o mga damages tungod sa atong sala. For example, sige kaglamoy og pills, daghan kag bata na abort kay matud pa sa mga doktor sa office, kini din magamit og artificial contraceptive, 12 2 ka bata ang iyang na-abort sud sa usa ka tuig. Mo na dili na tinuod nga why fertilization nga nitabo, naay fertilization, dunay pa nagtagbo sa similya, pagtagbo na kinabuhi na, pero wa mo turok tungod sa contraceptive. Mo nang nag-abort og bata, muingon ang pare, kay daghan naman kag gitumar nga contraceptive, posible man nga 16 naman kang gatuig, pasok-sok og ayode, mao ni imong penitensya. Sigon sa bata nga imong mahinabo, higugmaa. Reparation, panghimayad sa imong damage. Ug naa na kay sakit, moingon ang pare, dawata ang imong kanser, agig panghimayad sa imong pagkatsismusa. Kay daghan kaayo kag naguba nga pamilya tungod anang imong baba nga way disiplina. Mauday na panghimayad sa atong mga damage. Mo nagiingon diha sa Daniel 4:27, atone your sins by doing good works. Bayre ang imong mga sala, pinaagi sa mga maayong buhat. Mauna nga og tihik ta, tinuot ang naghinulsol sa tong katihik, sa tong kahakog, pag manggihatagon na in town. Basin katong gingong Jirel ba spaghetti nga na-expire. Nakasuway jud ko ana, tagaan ko pancit, Brad, madapan ni Brad, oh, madapan ni. Hasta ganing iro, wa ganing mukaon, ang tawo pa ba kaha? No? Mao na sunod, arita sa mga kining gitawag natog effect. Unsay mga epekto sa maayong pagkumpisal? Number 1, forgiveness of sin. Mapasaylo ang atong mga sala. Tanan natong mga mapasaylo. Isaias 1:18. Unsa may giingon diha Isaias 1:18? Umari ka mo og maghusay kita. Kay bisag unsa pa kapula ang inyong mga sala, bisan pag kini dagtom pula, papution ko kini sama sa niebe. Ito pa, sama sa snow, puti. Pution ta. Ikaduha, restoration of sanctifying grace. Ug makasaday tag mortal sin, ang grasya nga makasantos nga atong nadawat panahon sa bunyag mausik. Unsay mahitabo nato kung mamatay tangaway sanctifying grace? Di ta kasod sa langit.
Kay matod pa sa Tito 4:7 at 3:7, ang maong grasya maoy garantiya nga makadawat ta sa giksaad sa Ginoo nga maong langit. Mao day nga kinahanglan nga di ta mamatay nga naa sa estado sa salang mortal. Kay usa lang ka salang mortal nga wa nato mahinulsole, wa makumpisal, namatay. Paigo na nga mobalhog nato sa impyerno. Mao nga dili pwede nga umakasa kag mortal karon inyo pa nang unsa-unsaon asunod tuig na kumangumpisal inig kwaresma atog iabot pa ka. Mao na no nga kanang mortal sin di ay mauni ang kaaway sa atong kalag. Sunod, remission of eternal punishment. Kung makasa tag mortal nagtangag nagsilot nga way katapusan pero mukumpisal ta i-cancel na sa Ginoo. Grabing gugmas Ginoo no? Pasaylo sa sala, ibalik ang grasya, i-cancel ang silot nga eternal to help avoid sins in the future. Tabangan ta nga dili na ta makasala sa umaabot. Kanang gitawag sacramental grace. Datoy sa Corellia sa una panahon pa Mawi, day asawa na ingon ako, Brad, sa puton so ko kaadyo, di ko ka pugong aning akong batasan, manuzo ko, masuko ko, unsay akong buhaton, akong giingon, monthly confession. Kumpisal kara buwan. Iya tong gibuhat pagpila mga abot nitong 3 ka buwan ning balik siya nako, ingon siya nga Brad, salamat kaayo sa tambag, tinuod gyud ang imong gisulti. Basta tinud anay imong pagkumpisal. Pero manag-uyab kintahay. Unsa? Mag-uyab ron kay magtimo-timo naman. Timo-timo ba aron di mapas mo? Maguna-una. Unya labi di sa ta magngana ron kay kanang naay. Kuan pa man kanang dugay pa ang first Friday. Maana ra ta magngana o kanang duol nating kumpisal di na mao. Di jud ta ana mapasaylo, makasa pa ta ana ato nang hisgutan unsa nang saa. Sunod, restoration of merit of our good works. So kung makasa tag mortal, ang tanang merito. Sa to pa kanang merito, value of our good works mo nay pundo na to dito sa langit, mao nay maghatag na to reward dito, mahanaw na tanan. Ibutan ta katikista ka 20 na kakatuig ka katikista, liminister pa so daghan na kasukag pundong merito kadugayan kay kanang naay gikapoy naman ko kanang naay binuutan oy musod sa ko atong solid gold sa mangita sa kog burikatan manguan sa ko kanang naay mutilaw sa ko kog binuang. Mao na nga ang tanan natong pundo nga merito inikasa natog mortal automatic nang mahanaw. Pero kung maghinulsol ta og magkumpisal, ibalik na tanan sa Ginoo. Mao din ang gitawag og sacraments of reconciliation. Kay iuli sa Ginoo og unsay nawa tungod sa sala. Karon pangutana, pito ko human, pasanto ni. Tanan bang sala mapasaylos Ginoo? Ang tubag, yes, sumala sa 1 Juan 1:9. Kung isugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya. Aron pasayloon kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. Tanang kadautan kung isugid. Pero ang pangutana na pud karon, tanan man daing sa pasayloon sa Ginoo, nganong ningingon man si Kristo diya sa Mateo 12:32. Mingon si Jesus nga ang makasala batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang makasala batok sa Espiritu Santo dili nagayod mapasaylo bisan kanusa. Tanan magkangsa mapasaylo pero naama unsa man ning sala batok sa Espiritu Santo. Mao nay atong last nga part sa atong topic. Matod pa sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 1864. Therefore I tell you, every sin and blasphemy will be forgiven men, but the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. So mao nang Mateo 12:32. There are no limits in the mercy of God. Wa kunoy kinutuban ang kaluoy sa Ginoo. But anyone who deliberately refuses to accept His mercy by repenting
reject the forgiveness of his sins and the salvation offered by the Holy Spirit, such hardness of heart can lead to final impenitence and eternal loss. Why kinutuban ang grasya sa Ginoo apan sa usa ka tawo nga magdumili pagdawat sa pasaylo sa Ginoo pinaagi sa paghinulsol o pagkumpisal, iyang gisalikway ang Espiritu Santo nga naghatag sa kaluwasan ug kining katig-a sa kasing-kasing muhatod kaniya sa pagkawalay paghinulsol ug mauni makalaglag niya sa impyerno. Sa laktod nga pagkasulti, hell is a choice. Ang impyerno usa ka pagpili. Wala tagi gidistindaan sa Ginoo, ikaw kay hingas-hingas kag naong bisag unsaon nimo binuutan, iimpyerno so kanaho, dili na ngana. Naatay free will. So ang kung maimpyerno man ganita tungod na sa atong mga desisyon. Unsa man ning unom ka mga sala batok sa Espiritu Santo. Number 1, despair of salvation. Kini bang mga tao, example ko ani nga moingon kita, tay, hunong na intawog panigarilyo tay kay matod pa sa doktor, nikotin na gagunit sa imong baga. Pilosopo man po kang dako, nga bisag wa ka kaspilag pilosope. Moingon mapog, ay manong muundang man ko, og muundang kog sigarilyo, kinsa na may mugunit sa ahong baga. Mauna, despair of salvation, meaning ba, kita mismo maoy ning hukom nga wala tay chance mausob. Muslan mang nabasa, maligo na lang ko. Muslan mang kanang nabasa na ko, manglugod na lang gyud. Na kana pong uban nga halag mamatay, kinira bitaw pong lawasa tiwason, kisa man poy kaingog na pailain. Mo na despair of salvation. Unsay giingon diri sa Sirach 2:11 hangtod sa 12. Paminawan ninyo. Ang Ginoo maayo og maluluyon, nagpasaylo siya sa atong mga sala ug nagamping siya kanato panahon sa kalisdanan. Apan sila nga nawad-an sa pagsalig ug paglaom, nagpadulong sa kapildihan. So kini ding mawad-an tag paglaom, gi-reject nato ang kahigayunan nga kita pasayloon paunta sa Dios. Ug ang pinaka-concrete nga example ana nga gihimong example sa Council of Trent, si Judas. Si Judas nagluib sa Ginoo, nagmahay apan naghikog ug nalaglag ang iyang kalag ug lawas. So mo na concrete nga example ana. Ikaduha, presumption of God's mercy. Ang usa, despair, wa na koy chance. Basta gani ma-focus ta sa hustisya sa Ginoo, makalimot ta nga gugma ang Ginoo, ma-discourage ta, ma-despair ta. Kini pong ikaduha, kining presuming of being saved, presumption of God's mercy, ga-presume ta nga kanang ako'y gadunit aning aircon, ako'y gapatayal sa aning simbahan, bahalag nangabit ko, sure na kong malangit, labi na yung panahon madomingo, ako ba'y kinadakuan muhog sa sibot, katong 1,000 nga hagtik, i-anak, pag-ino yung anak yun. Nagtuo ta nga ang atong pagkabuutan, paigo na nga maluwas ta, di na mauha. Unsa may giingon dire sa Ezekiel 33:12. Ang katarong sa usa ka tawo dili makaluwas kaniya kun siya magpakasala. Bisan pagkapakaon ka sa imong silingan pero ang kwarta nga imong gipakaon kinawat, halin og siyabo, dili na makapaluwas sa usa ka tawo kay gikan man sa immoral ug yawanon nga buhat ang maong kwarta. Mao na nga kini naugnay politiko na bahalag masuko mo, kini lang huaha. Kamo bang mga politiko ngano man mo nga mamalit og boto panahon sa eleksyon, unyag makadaog na raba magpamisa. Misa, pasalamat, kinsa mang ginuuha inyong gipasalamatan sa inyong pagkatikasan. Usa na siya kadakong pagbugal-bugal sa sakramento sa misa. Ngano nangawat klarong ng limbong ulya magmisa pasalamat sa mga butong kinawat, wa ron mamao. Naon ano,
kana siya presuming of God's mercy. Sobrang pag-abuso sa kaluoy sa Ginoo. Nagsalig sa kaluoy sa Ginoo, nakalimtan nga hustisya pod ang Dios. Ikatulo, obstinacy in sin. Nagpatuyang pagpakasala. Diha sa Hebreo 10:26, kay wala na'y sakripisyo alang sa sala, kung tuyuon nato ang pagpakasala, human makahibalo kita sa kamatuuran. Human kita makahibalo sa kamatuuran. Sa tupray, wa na'y makapasaylo sa atong sala, kung tuyuon nato pagpakasala, bisag nasayod na ta sa kamatuuran. Sins against the Holy Spirit. Next, envying another's graces. Nasinata sa mga espirituhanong gasa o mga gasa sa uban. Kinira bang pagkamasinahon? Kamu ba, nagani mga tao nga narag pang hilabot ninyo, bisag wan yung hilabte, nasina na. Kay ang simptomas sa pagkamasinahon, hilabtanon gyud na. Unya di na makakita sa positive, kay ang makita raana ang negative. Bag-o lagi silagbay, no nindutan na silagbay. Ay daoroy, ugwa pa po na mo bilangkad anang hapon nga tiguwang, di po na madato. Nganong ikasakit man nimo og ning bilangkad naghapon? Ug nang limbong na siya, pasagiyahan ang personal nga tulubagon sa Ginoo, nganong nasuya ka man. Kinira bang masina ta? Imong silingan gabuwad og humay, kung nasina ka, unsa naay uwan, ag imong silingan natog, gabuwad og humay, ug bawad, ang bahala pag mulutaw ng ilang tipase. Nasina man ta. Unsa nay gwapa bitaw? Gwapa na lagi ang anak ni kuno dagan. Ada oroy gwapa pero bulok sa klase. Gwapa lagi tanawa po ng liog, murag fluorescent nga napunder. Grabe man tayon. Envying another's graces. So kining kasina di ay Galacia 5:20 hangtod sa 21, di ni makasod sa gingharian sa langit. Kining kasina. Katapusan. Ano pa yung isa? Opposing the known truth. Kining kanunay nga nagsalikway or kanunay lang yung gisupak ang dayag nga kamatuoran. So pakiros kamatuoran. 2 Tesalonica 2:11 sa 12. Tungod ningon ang Ginoo, tungod kay kining mga tawhana kanunay man magdumili pagdawat sa kamatuoran, gipadad-an sila sa Dios og kalibog aron magpadayon sila pagpakasala aron maangko nila ang silot tungod sa pagsalikway sa kamatuoran. So kini ding mga taong supakiro, unya bisag unsaon nimo nagbadlong, musupak-supak na gyud na silot di ay na sa Ginoo, gikuhaan na sila sa Ginoo kalamdag kay aron masigurong masilutan tungod sa ilang mga sa. Kay nakita sa Ginoo nga bisag unsaon pa ninakog hatag og kaayo, tig-a ang kasing-kasing ug di gyud gustong maghinulsol, maong siguruon. Mao ayaw mo kasina inyong silingan na dato nga way sakit. Kay na dato na pinagig paglimbong, basin di ay ugwa na napatilawa o kasakit sa yawa, kay o patilawon na kasakit mo balik man sa Ginoo. Di ba? Kasagaran, si Padre Mawe isang gihilog. Brother ingon kag epektibo ng hilog. Ahong bana lagi gihilog naman ni Padre Mawe, wa man lagi mauli eh. Ahong pautana, unsa may binuhatan sa imong bana sa wa pa na masakit? Talimaje, sugaro, na irresponsable. Nya karon nga nasakit na, nabuutan na, nga musimba na pud brad kay wa na may choice, isakay na mag-wheelchair. No, mao na, wa na choice. Mao ni tapo. Karon ang Ginoo nahibaw nga kining imong bana karon nga nasakit, na Dios nun nabuutan, nahiuli sa Ginoo. Pero nahibaw ang Ginoo nga ug iuli ni siya sa iyang maayong panglawas, mubalik ni siyang kanhi bisyo, muangay ka, awu day brad no, aadyaw na laman. So mao na, katapusan, final impenitence, mamatay nga way paghinulsol. Unsa tong mga sala batok sa Espiritu Santo? Despair of salvation, presumption of God's mercy, ikatulo, obstinacy in sin, envying another's graces, opposing the known truth, and lastly,
final impenitence, mamatay nga way paghinulsol. Mao na nga kining atong gihisgutan karon, nindot ni og ato ning ibutang sa buot kay makapadasig ni nato ug makapahigmata nato nga naa di ay mga sala nga angay natong likayan ug labaw sa tanan ang grasya ug kaluoy sa Dios mas dako pa sa bisan unsa nga atong sala. Ang kuwang lang nato pagdawat sa iyang kaluoy. Bukas ang atong kaugalingon. Busa ning panahon sa Kwaresma, ablihan nato ang atong kasing-kasing nga ang Dios wa kapuy paghatag siyang pasaylo pero kitaray gikapoy. No? Naot unta nga naamoy nasabtan sa atong topic mubo ron pero niya naman ang atong atong mga kaning mga bisita, no, natay duha ka mga sharer karong gabhiuna nga gikan ni sila sa laing relihiyon. Usa ka pastor ug usa ka vlogger nga sa una kusog nimo atake sa simbahang Katoliko, pero sila na mo paila sa ilang kaugalingon, unya sila na po'y muhatag testimony, naunsa pagkaunsaa nga na uli man sila sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So atong unahon ning gikan sa Seventh-day Adventist. Okay? So, atong ihatag kaninyo, siya na mo paila sa iyang complete name. So, muhatag lang ta sa, kuhan pa kasi ang complete name, pero naila ni siya si Brother Amek. No, nakadungog na talimuan nga na sa Facebook. So, mauni unang mo share, kabahin siyang conversion. So, atong sugaton sa Masipang Pakpak, si Brother Amek sa Seventh-day Adventist. Mahing gabi sa tanan. Ako nalipay nga diin surprise nga na ako diri sa inyong atubangan. Wala magdahom nga makatindog ko diri sa inyong atubangan kay ang amo ang tuyo diri matulog remi diha kang Brad Kaloy sa Dawis. Pero kay gihatagan may panalangin nga makashare sa among conversion story. So among gidawat. Sa makausap pa, inyong lingion ang tapad ninyo, nya inyong pangutanon, nanihapon na ka? Kay otruhin na po og pagpangutana. Ingno na po ninyo, I love you with the love of the Lord. Ako di ay si Amek Taglinaw, gikan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Kinsay taga Bayugan dire? Walay taga Bayugan dire? Maayo noon kay walay nakaila sa kuha. Usa ko ka former SDA vlogger. Nga diin ang trabaho sa SDA vlogger sa pagpangatake sa Katoliko. Sa wala pa ko naghimo og Facebook page nga gipanganlan og sukdanan sa kamatuoran. Ayaw mo kaulaw pag ulion niya, pwede niyo na i-follow. Sa wala pa ko naghimo sa akong Facebook page, nahimo ko nga assistant sa Liman sa Seventh-day Adventist. Unsa may ning pagpanudlo sa Seventh-day Adventist? Ya? Musimba kada Sabado whole day. Dili mo kaon o karne sa baboy kay dili mangusap. Pero ako magitanaw ang baboy, mausap man. No? Dili may mukaon og isda nga walay kapay o walay hingbis. Pero kung mupalit may og isda nga naay kapay og hingbis, among hingbisan, adi sir lutoon. Ang trabaho sa Liman sa Seventh-day Adventist mao ang
Bible study house to house. Pilion ra gyud namo kaniadto ang Katoliko. Dili may musulod sa simbahan sa sa balay sa Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, born again. Dili may mo sulod ni anak kay musukol man, memorize man nila ang mga bersikulo. So ang among buhaton aron nga makuha namo ang kuta, kay og dili na mo makuha ang kuta, kasab-an man may sa pastor kay naa man may sweldo. 10,000 pa ang sweldo ato nga time. Karon ni increase naman 15,000 naman. So, og dili na mo makuha ang kuta, moingon man dahit ang mga pastor, asa man mo daigikan? Natulog ra mo. So aron nga naami ika-report nga naami na mabautismuhan, ang pilion ra gyud namo ang Katoliko. Ngano ang Katoliko man? Kay kon among pangutan-on, magpitok-pitok raman ang mata. Pangutan-on nga, nanay, tatay, brother, sister, kinsa man ang nagbuhat sa arka? Si Moises daw. Tinuod ba nga si Moises? Mao na nga, Katoliko ra gyud among pilion. Kay magyango-yango naman mag-ana. Dali ra gyud kayo himuon nga sabadista ang Katoliko. Dali ra kayo. Naa may strategy ana. Mao na nga sa dugay nga panahon nga sige og balik-balik sa mga balay sa mga Katoliko aron himuon nga sabadista. Daghan nga mga Katoliko dili na namo maihap kung pila na ka-Katoliko ang nahimo nga sabadista. No? Ing anak kakusog. Gani ni atong last year 2024 na ay 14,800 plus ka mga Katoliko nga nahimo nga sabadista. Only duhala na ka probinsya sa Mindanao. Surigao del Sur o Agusan del Sur. Ingon ana kapaspas ang 70 Adventist muhimo og sabadista nga gikan sa Katoliko. Minglabay ang mga panahon kini nahimo na ko nga vlogger. Naghimo na ko og Facebook page aron sa pag-atake og maghimo ko og Facebook page aron sa pagpangdaot sa Katoliko. Kay nakita man ako sa mga argumento sa social media nga malupigan man gyud ang mga sabadista. Sa una, sa dito pa may nagpuyo og samar kinsa may waray dire, nay waray-waray dire. Wala. Salamat kay dili mo makasabot. Sa dito pa may nagpuyo sa samar ang lisod kaayo dito. Mas lisod dito ang mga Katoliko dito. Lisod kaayo himuon nga sabadista. Devoted kaayo sila dito. Maglisod may kuha og kuta dito. Mao na nga diri sa Mindanao dali ra kayo himuon nga sabadista ang mga Katoliko. Ang nahibal-an yun ako kaniadto, ang mga Katoliko, walay hanaw sa Biblia. Pero pag abot sa social media, diin akong nakita nga ang daghan man dai mga Catholic faith defender nga abtik kaayo sa Biblia. Mao na nga, naghimo ko Facebook page, namalit ko og mga libro sa Katoliko, aron nga mangita ko og sayop. Mao na nga akong trabaho. Pare, Catholic faith defender, bisan pagani ang Santo Papa, o isa na ana si Father Darwin. Kanang kang Father Darwin mga deliverance, ingnon ako na sa akong vlog. Makita man niyo na, i-follow ko ninyo. Ako nang ingnon nga, unsa man ang inyong pare, kanang iyang deliverance, dili man na tinuod nga, gisudlan sa daot ang Espiritu, gipangkabuhi ra man na. Mauna ang akong content, aron sa pagdaot sa mga Katoliko. Kay naamanggod sa mentality sa mga sabadista nga ang Santo Papa mao ang marka sa 666 nga mao ang mapintas sa mananap. Bisan pag maghimo ang mga Katoliko og kanang humanitarian, bisan pag manghatag og bugas
manghatag og kwarta ngadto sa mga silingan. Pero ang naa sa hunahuna sa mga protestante, mimpirno hunon gyapon ang Katoliko. Ingon ana mi, na isa ka higayon, nga na isa ka pare nga vlogger nga taga Davao. Gi-challenge niya ang among pastor. Ingon siya, Pastor, pwede nga mag-dialogue ta 8 hours. Mangutana ko sa imuha within 8 hours ug mangutana pod ka sa ako within 8 hours. Ako sa message giingnan nako, bro, wala ko may tahod og father. Hambog ra man kay ka, bro. Ngano nga makig-dialogue man ka sa among pastor nga bright mind kay na. Wala jud ka hibang kaagan sa Biblia. Mao na ang akong chat, gi-message nako ang usa ka pare nga naa karon sa Davao. Giingnan nako siya, hambog ra kay ka. Ngano nga makig-challenge man ka sa among pastor nga ikaw manggani, nakita manggani nako, nasay ko manggani kanako nga wala jud kahibang kaagan sa Biblia. Nya itong payud ka og nawong. Ang imong nawong murag tabliya arang ituma. Mao na ang giingon nako sa pare. Duha lang ka adlaw sukad sa pag ngalan na ano sa akong pare nga ang iyang nawong murag tabliya, nihubag ang akong tiil. Duha ko ka semana nga naglubog sa banig. Nabalaka na nga akong asawa. Uy, basta nagtuo mo nga ulitaw pa ko ha? Minyo na ko. Nabalaka akong asawa. Ingon siya, kagwapo anay akong bana. Niya, masing mamatay ni. Nihubag ang ako ang tiil. Kay pagbugal-bugal na ako sa pare. Dito na ako na-realize na makagaba yun ay ang pare. Niabot-abot ang panahon nga vlogger lagi ta, nisulod mi sa usa ka pinakadako nga simbahan didto sa Bayugan City, ang San Lorenzo Ruiz. Pagsulod namo didto sa Bayugan sa katedral, ana-ana dahil man sa cellphone kay vlogger lagi. Pasikat ba para mo daghan ang views. Guys, nakadaghay mga munyika diri guys. Pagsulod pa jud nako dito sa atubangan, na may katong anghel bitaw nga na ay holy water. Ako pa jud ukay-ukay. Ukay-ukay nako. Pag abot na pod og duha ka adlaw, ni hubag na pod ang akong tiil. Nakaingon ko nga sign na gyud ni nga magkatoliko na gyud ko. Kay ang gaba na amang gyud. Nay tawag na pod ko dito sa mga pare. Nangayo na pod ko suri sa yaha sa ikaduha ka higayon. Mao to nga na wala ang hubag sa ako nga tiil. Sa pagsubaybay nako sa social media, diin akong nadiskubrihan ang pinakadako nga rason ngano nga nahimo ko nga Katoliko. Gikan sa pagka Seventh Day Adventist, nahimugso gyud ko nga Seventh Day Adventist. Grabe makapangatake sa Katoliko. Pero unsang pagkaunsaa ang nagsigi og atake sa Katoliko, nagsigi og biay sa Katoliko, karon usa na sa tigdepensa sa atong pagtuong Katoliko. Atong palakpakan ng Ginoo. Bag-o lang ni adtong Pebrero 8, last month, nabunyagan ko isip usa ka Katoliko. Mangutana mo kinsay nagbunyag? Si Father Darwin. Giadtuan ko sa Bayugan City ug iya kong gibunyagan. Ingon siya, bro, ang pare nga imong gibiay-biay, ang pare nga imong pirmi ginadaot, mao ang nagbunyag kanimo. No? Gabi ka, malipayon ka iko, nga nahimo ko nga Katoliko, pero ang akong pamilya, grabe ka subo kayo. Pila ka bulan nga wala ang ako mga igsuon, wala makigtingog sa kuha. Kay ingon man sila, giunsa man kadiay ka pagpadako sa atong kinikanan. Kibali ginabuli sila ba sa among mga kaubanan? Mas bisan gani akong ginikanan ginabuli dito sulod sa among simbahan.
giunsa man nimo man pagpadako si Amik ngano nagrebildi man. Rebildi ang ilang tawag sa ko kay nagkatoliko ko. Ako sa lagi tubag, yes, tinuod rebildi ko. Rebildi ko sa nagtukod sa atong relihiyon nga si Ellen G. White, wa dili ko rebildi sa atong Ginoo. Mao na akong gitubag sa ilaha. Kay grabe naman nila nga pag tamay o pag BIBI. Naay magani mga kaubanan ako sa Sabadista nga niingon kana si Amik mao nga nagkatoliko na kay gitagaan og bao-bao. Tinuod man nga na ako'y bao-bao, pero dili man to hinatag sa Katoliko. Si Amik nagkatoliko na kay gitagaan og kwarta. Pagka nindot unta og tinuod ba? Gitagaan ko kwarta. Kay gitagaan pa og kwarta, unya Katoliko pa gyud. Pagka nindot unta, unya sa mga debate ni Father Darwin, Wendell Talibong ug Brad Paul dito na kuha gyud nako unsa ang tinuod sa Katoliko. Ang isa nga rason na pod ngano nga nibalhin gyud ko sa Katoliko tungod sa Biblia. Didto nako nasabtan nga kung wala ang Katoliko, wala ang Biblia. Kay ang Katoliko mao ang responsable nga nag-compile sa Biblia. Didto nako nasabtan nga ang amo ang simbahan nga Seventh-day Adventist natukod na day atong 1863. Wala man nagitudlo kano sa amo nga 1863 na natukod ang Seventh-day Adventist. Nya gipaila pag yun na sa amo nga ang founder si Lord Jesus Christ apan dako day kay nga scam. Kay ang Mateo 16, 18, 19 nag-ingon, ikaw Pedro, ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, bisan gani ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niini. Ang kana nga simbahan Katoliko gyud siya ug wala nay lain. Wala nay laing simbahan nga gitukod ang atong Ginoo, only Catholic Church. Atong palagpakan ng Ginoo. Karon sa akong mga kasaypanan nga nahitabo sa didto pa ko sa pikas nga relihiyon sa SDA, ako na tong pangayuan og pasaylo sa Ginoo. Sa pila ka tuig nga sige kog pagpandaot sa Katoliko, pila ka tuig nga nasige kog atake sa Katoliko, karon akong gihalad ang kinabuhi ngadto sa Ginoo nga ako tong bayran pinaagi sa pagdipinsa sa pagtuong Katoliko diin karon nagpadayon ko aron nga mahimo nagyud nga legal nga Catholic faith defender. Atong palakpakan ng Ginoo. Sa dili pa ko moingkod kay gitagaan naman may og gamay nga minuto, naiibilin ako kaninyo nga usa ka teksto nga mabasa diha sa Pinadayag 11:3 nga nag-ingon, mubalik ako sa dili madugay. Kupti pag-ayo ang inyong nabatunan, aron walay makaagaw sa inyong purong-purong. Ang pangutana, itang tanan naabay tayo na batunan? Ang tubag, yes. Kining atong pagkakatoliko, mao kini ang atong nabatunan. Og ato kining paningkamutan nga dili gud ni mawala bisan magliki pang kalibutan hangtod sa katapusan sa atong ginhawa. Dili nato biyaan atong pagkakatoliko aron nga walay makaagaw sa atong purong-purong. Daghang salamat. Mayong gabi kanatong tanan. Hello. Hi. O God, dinamita, tikatates, alities ala hypertes. Usa ka Grigong pinulungan, nga kung hubaron sa Latin nga pinulungan nag-ingon, nun enim posomos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Nasabtan siya. Nga kung hubaron sa Bisaya nga pinulungan nag-ingon, kay wala kitay mabuhat sa pagbatok sa kamatuuran, kundili ang pagdapig sa kamatuuran. Amen. Atong hatagan ko sa kapakpak atong Ginoo. Karon pa ko kabalo kaning mga tao di kabalo mo ihap. Tagato ko sa kapakpak atong Ginoo be. Naagyapon. Tagato duha kapakpak. So mga igsoon, ta maglangay.
magpaila ko, ako na si Brother Rosby Alihabo. Usa ko ka lay minister sa Surigao del Sur. Unya, kasamtangan po karon nga presidente sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tandag, Surigao del Sur. Kunting background lang, kunting background lang, usa ko ka former pastor, missionary from born again Christian. Amen. Maglain mo dilantawan. So kami to klaseng born again, katong dili mo tuog santos. Dili mi pareha sa Katoliko, ang Katoliko daghang kay santos, tinuod eh. Tinuod eh. Ang Katoliko daghang kay mga santos na San Pedro, San Pablo, San Telmo, San Dayong. Kami sa born again wala mi santos. Pero nami giila nga santos kay ila mo kinsa? Si Judean Santos. So mga igsoon, allow me to share my conversion story from born again pastor missionary to Catholic defender. Amen. So mga igsoon, dili ko inborn nga born again. Dili ko inborn nga born again. Ang una gyud ako nga simbahan nga pasagupan kanang usa ka simbahan nga Alliance Kamakop. Kasi pamilag Alliance Kamakop dire. Protestante gihapon. Christian and Missionary Alliance Churches of the Philippines. So di ako nakaila ni Kristo, di ako gibautismuhan. Pangutana, Brad, nga nung naabot man ka sa born again, tungod ka to sa human ako, sa college life na ko mga higala, nahimulag ko sa akong pamilya, dito, nakaamig ko pastor sa born again. Unya katong pastor sa born again, nagsulod-sulod na ko sa simbahan sa born again, nabaguhan ko. Kaya ang born again, alive, balik kayong born again. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Inaana mo lang yung born again. Amen. Sinagitay, kinawayay, praise the Lord! Ang mga born again, bisan Birni Santo, mag-Hallelujah! Tinuod eh. O na nga, gibiyaan ako ang simbahan nga Kamakop, Alliance, nibalhin ko sa born again. To make the long story short, katong pastor na ko sa born again, iya kong pa-eskwela o Bible school pagka-pastor ngadto sa Pagadian, Tukuran, Sambuanga del Sur. Kisa taga Pagadian dire. O dito. So gipa-eskwela ko sa Tukuran, Sambuanga del Sur. So ang among gitunan ngadto, Biblia. Nag-eskwela og pastor, ang among gitunan Biblia. Gitawag na mog Sola Escritura. Unsa to? Bersikulo laway, kapitulo baba. Mo nang gitunan namo. Sa Bible School, gitudluan mi how to preach the gospel of God. Gitudluan mi gwali, o especially, gitudluan mi sa mong superior, unsaon pag-convert sa Katoliko. Gitudluan mi unsaon pag-convince sa Katoliko. Nga naman, giingnan din mi, kung mahimo mong pastor missionary, kinahanglan inyong sangyawan Katoliko ra. Ayaw mong sangyaw sa iglesia, born again, baptist, ang iyong sagyawan, Katoliko ra. Nga naman, Katoliko ang sagyawan. Kaya Katoliko magyango-yango raman daw. Walang among target mga igsoon, Katoliko ra. To make the long story short, mga higala, unsay pamaagi na mo unsaon pagkabig sa Katoliko? Naitulo ka pamaagi na mo kanadto. Nahimo kong pastor missionary. Ang unang paagi na mo unsaon pagkabig sa Katoliko kanang gitawag nimog Arus Caldo Patron. Arus Caldo Patron? Feeding program. Magpakaon mi sa mga Katoliko, nahitabo ba na dire? Nahitabo. Ikaduwa ka nang gitawag ni mo compassion. Unsa na compassion? Ang among simbahan magpa-eskwela sa yung anak kinder padulong college, libre tuition fee. Naba na dire? Na, ibaylo sa Katoliko ang kaluwasan para sa kaluwasan tinuod eh. Ikatulong pamaagi na mo unsaon pagkabig sa Katoliko, kanang gitawag og house to house evangelization. Nga kaming Katoliko, libot-libuto naman yung katulong tagsa na mo simba, magputos mig 5 kilong bugas, tulong ka nila tag sardinas, 5 ka noodles. Kay bright man ang Katoliko usahay. Pag magsipit-sipit kag Biblia karon panahon na, ang mga Katoliko manago. Manago. Pero pag relief god sa imong dadon, di na manago, mga abre pa, pastor, mangampay pa, pastor. So malang teknik na mo. So, igsoon, mga pangutana mo, unsay bugat akong rason nganong ana ako simbahang Katoliko. Nagiingon sa 2 Korinto 13:8, wala kitay mabuwat sa pagbatok sa kamatuoran, kundili ang pagdapig sa kamatuoran.
2012, wala na ko damha, katong pastor na ko sa born again, nga siya ang hinungdan, nga nung nahimo kong pastor sa born again, unsang pagkaunsaa, pagka 2012, nahibalaan ako, ang akong pastor na-convert sa simbahang Katoliko. Atong palakpakan ng Ginoo. Ang akong pastor, 2012, kusog na kay Mangulos, inali na Mangulos, oh. Psst, hey, kita ba ang pastor Mangulos? Ani na Mangulos ang pastor? Ang akong pastor, nga mo hinungdan, nahimo kong pastor na himong Katoliko. Unsay nahitabo sang pastor? Gikuha ang lisensya, gikuhaan og 10%, gikuha ang simbahan, gikuha ang source ministry kanang support sa gawas ba? Kaya mo na? Hey. Support sa gawas ba kanang ang among trabaho kanang mag-market preaching mi? Sa kanang kilid-kilid, mag-market preaching mi, picture mi sa mga Katoliko. Unya ang picture na isend na mo sa gawas, pagbalik niya na, dollars na. Hey. Anong trabaho na mo? Wawit ang mga suko ang pastor na mo, kaya pangyagyag ba namang kabaturan? So, Exxon, diretso ta. 2012, ang akong pastor na himong Katoliko, kusog kay Manguros. Nasaan po kong Sambunga del Norte ato. Unsay hitabo? Gidul na akong pastor, nangutana ko, unsay bugat ni mong rason, nga nung nagkatoliko ka. Kabalo ko si bagsong pastor, nag-discuss mi. Matod pa niya, sa musugod kay sa dili dong, kaling simbahang Katoliko nga atong gibay-biyay, atong ginasaway kanunay, mauli kaling bugtong simbahan nga gitukod sa itong Ginoong Jesucristo, 2,000 anyos na ang milabay. Amen. Unsay natabo, gitagaan kong libro sa DepEd. Kasi ba taga-DepEd rin eh? Ay, kasi taga-DepEd rin eh? Katong grade 3 nga, libro ba? Kasi ang pagsulo, ang kasaysayan pagsulo, pag-uog na page 201. Gibasahan ko niya ang simbahang Katoliko, isa sa mga sangay ng Kristyanismo, ang reliyong itinatag ni Kristo noong unang siglo. Nalupig ko sa mong argumento. Nga naman, sa mong diskusyon, nalupig ko. Kaya na may panultihon sa Latin, argumentum contra pactum non balit. Kung kayo mo argumento, dili mo sibo sa realidad kung kamatuuran dili na balito. Amen. Unya, ang baruganan sa pastor, full documents, full evidence. Lugi ko. Kaya akong baruganan, tama lang ko, versikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. Pindi ko. Gibiyaan ako, pastor. Bahala ka na, pastor. Katoliko biya. Kusog naman kasi Mangulos. Unsay natabo? Nawala ang may relasyon 2012. Pagka 2014, dito, left and right ka po akong pagkabig sa Katoliko. Sangyaw ka po ko sa mga Katoliko, left and right. 2014, na ako'y amigong pastor sa Pagadian, Sumbonga. Iyang pangalan sa pastor Noe Dora, kasi kailan dire? Psst! Hey! Kato nga pastor, amigo na ko na, Presbyterian nga pastor. Wala akong kabalo nga kato nga pastor, Katoliko na po na ito. Gi-invite ko na nga pastor, 2014, seminar sa Cebu. Anak siya na ko, pastor, seminar ta sa Cebu, tulog adlaw nga seminar. Kini nga seminar, pastor, convention seminar sa tanang mga pastor. Iyon ko, di ko pastor, kay busy ko. Ingon po siya na ko, ayaw ka bala ka, pastor, kay libre plate, back and forth. Unya kami mga pastor, kaya nabuhi mo sa libre. Ay, so, nisugot ko. And siya na ko, libre accommodation, meals, hotel. Unya, libre pa yun, pastor. Ilaag iturta mo. Anak po itong pastor nga. Kaya nisugot man ko mo seminar. Pagdala po 5 ka pastor. Unsay nahitabo. Gitagaan mo plate, one way ra, padulog Cebu. Pag-abot mo sa Cebu, mga igsoon, 2014, sa Pier 3, padulong namin sa binyo sa Ikutek Lahog. Dito man lang binyo. Pag-abot mo mga igsoon, kuyog na ko, nagdala mo ko 5 ka pastor. Dahil pastor sa Balista, Baptist, Pentecostal, Born Again, gidala na ko Cebu katong 2014, kaya mga amigo na ko. Kaya mong tuyo, convention, seminar lagi. Unsay nahitabo mga igsoon. Pag-abot mo sa Cebu, pag-abot mo sa binyo, doon na nakabutang dako kayong convention seminar house, nakabutang sa taas, Walking with Jesus seminar. Oy! Unsay kaya sa Bisaya? Maglakaw ka uban ni Kristo. Apil-apil man sa nindot ng seminara kay maglakaw ka uban ni Kristo. Dito mga igsoon, kaya kumakaubang pastor, sulod naman. Pag-abre sa mong purtahan mga igsoon, kaya pag-abre kayang seminar, Katoliko man niya eh. Dito, na-scam. Unya, hastang sukuha sa pastor, kauban, kaya ang sulod sa maong seminar,
Unsay nahitabo? Dagko kay mga rebulto. Kaingon to ko, in Jesus name, in Jesus name. Kay allergy man may rebulto. Amen. Unsay nahitabo? Nasuko ko mga kaubang pastor nga naman. Tungod kay ngano ko nung gidalan ako sila sa Katoliko. Maka-impierno man namo ang pagapilapil sa Katoliko. Psst, oy, maka-impierno. Mo bito, ingon to mga kawan, mangulit ta, ma-impierno ta dire. Ang problema ko sa along pag-uli ang plite. Kaya kinahanglan mo naman humanon ang tulog kaadlaw nga seminar ay hamin taga ang plite. Napugos yun ko. Giingnan ako sila nga, unsa ito pag-uli ang plite? Like soon, manguli bagod sila. Giingnan ako sila nga, ayaw na magkasuko diha. Ato na lang humanon ang seminar. Total, ang atong membro, huwag man kabalo nag-seminar ta sa Katoliko. Nisugot ako mga kauban. Unsang pagkaunsa, to make the long story short. Unsang pagkaunsa mga igsoon. Nisugot man sila. Unya kanang seminar sa Katoliko, katulad na atin na ako seminar, Catholic renewal na ito. Ang ko yung seminar 300 plus na mga pare, na mga madre, pastor, pastora. Ang majority yung seminar ngadto sa Cebu 2014, halos tanan Katoliko. Amen, kay Catholic renewal man. Unya, gibahin-bahin miglingkod. Ako kaubang pastor daghang tuod sa unahan. Nakaninot kay nakatapat yung pastor sa Baptist dire. Ang nagmisa atong 2014, pare niyo dire sa Bohol si Father Skilton. Katong negro Nga kay English man to. Ingon tong pare nga, all rice tindog na be. Tigpangurusay naman sa kato. Ingon tong pare nga, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Unya kung di ka mangurus ganto, lingi-lingiyon ka sa mga Katoliko. Di katong kauban ng pastor sa Baptist na pag-ingon niya, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Atong palakpakan ng Ginoo mga igsoon. So dito sa mga seminar, dito na ko nahibalan nganong mangurus ang Katoliko. Tungod di pahinambog di ay ang kadaugan, ang kaluwasan, ug ang gahom sa Dios. Unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18, kay alang kanila ang cross binuang. Apan alang kanatong ginaluwas, ang cross kadaugan, kay kini mao ang gahom sa Dios. Amen. Ezekiel 9:4 hangtod sa 6, ipatik ang krus sa agtang. Kaya ang timaan sa krus, mao ang timaan sa katauhan sa Dios. Amen. Atong palakpakan ng Ginoo. O dito sa mong seminar, ang naghatag na kong katinawan sa pagtuong Katoliko, iyang pangalan si Father Joe Kilong-Kilong. Kasi kailan dire? Psst! Oy, kasi kailan dire? Usa ka jisit nga pari. Talang mga pastor, kaming mga pastor, gitagaan ni katinawan sa pagtuong Katoliko, dito natubag ang tanan namong mga pangutana 2014. O dito mga igsoon, matod pa sa Juan 8:32, Viritas levi rabet vos. You shall know the truth, and the truth will set you free. Amen. O dito na ko nahibalan nga usa lang kasimbahan ang gituko ni Kristo og dili ang born again Christian. Kay si Kristo bingon sa Matthew 16:18 bingon si Kristo, tues Petros et soperam pitram ed peccabu ecclesia miam et porti empere nun prevalebon adversus iam. Nasabtan wa? Adaghan ta. Mingon si Kristo, o ikaw Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang gangaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. O kanang simbahan giangkon sa kasaysayan ng reliyon, world history by Webster. Nga way laing simbahan nga adunay ginikanan sukad pagayud sa kakaraanan, walay lain kundi ang Iglesia Katolika Romana. Atong palakpakan ng Ginoo mga igsoon. Mo nang pasalamaton kami ni Father Darwin, no, kaniadto pagyud. Pasalamat din ni Father Darwin nga kaming mga converted palangga kami ni Father Darwin, no? Taga-abot na mo sila sa iyang kuan, busog yung kami, dagko ka na mo tiyan. Karoon lang adlaw, kapilaw yun manikaon ba? No, mga igsoon ko ng Kristo, mubo lang ako ipaambit mga igsoon, kaya na may panultihon, mas maayong sulti o gamay, ako na-invite sunod. Amen. So mga igsoon ko ng Kristo, before ko mga igsoon, nasa yung advertise ka dali, ha? Matumig si Kihorog ma. So nami, healthy organic coffee mga igsoon. Kani nga kape mga igsoon, pampaubos sa BP, sugar, katong insomnia, nga di katulog, lamig yung tulog, no, kaning
Hi. Hello. Mo pa magduka? Ni ana jud. Ang atong gipaabot ang atong Parish Vicar sa Holy Infant Parish Valencia, Assistant Chief Exorcist sa St. Michael the Archangel, Office of Healing, Deliverance and Exorcism, o Spiritual Director sa Catholic Faith Defenders, Diocese of Tagbilaran. Welcome, Reverend Father Darwin Gitcano. Mayong gabi na itong tanan. God is good. All the time. Ato sang basahon ang Ebanghelyo karon. Palig manindog ta, ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazareth, mingon siya sa mga tao sa sinaguga. Apan sultihan ko kamo niini ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias. Sa dihang walay ulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga. Ug may dakong gutom sa tibok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan unsa kanila. Kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta, sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan og mipahilayo kanila ang Ebanghelyo sa Ginoo. Alig man lingkod, una pasalamat ko sa Ginoo nga nagkita ta karon. Amen? Atong pakpakan ng Diyos samahan ang Anak ug ang Espiritu Santo ug ang atong parish priest si Father Mawe nya dasig kaayo no naglamay magtapi dito sa ubos. Atong gaan sa masipang pakpak ang atong parish priest Father Mawe Pantuliana ug sa ko mga kauban si nakoy silingan nang Mila og si Efren. O sa akong mga kauban nga nagtabi ka ganina, Sister Jeril, Brother Sherwin, og sa duha na bisita nato nga katong kinsa nauna ninyo tabi ikaw bro? Si Bro Amik Taglinaw. Sakto ba ko bro? No, Taglinaw. Gikan siya sa Diocese of Butuan. Unya, kining tawhana, sirinig pangatake nako no? Sa social media, kanas Darwin, kana sinong Darwin, kanang yang exorcism, napas mo na. Nangapas mo na. Pero, unsay nahitabo niya, nga sig follow sa atong mga to, kauban na nato karon. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo na makadasig nya makakita lang ko sa iyang mga reels
Di na po kumutubag. Ang mga CFD may mutubag. Kamuray banat. Kamuray tubag tato igsuon. Pero nasya ko kay nag-post na siya. May birthday siya nga Sabadista. Sakit kaayo ang iyang pagbiya. Kay iya nang namatan sa kahayag ang Seventh-day Adventist. Therefore, milagro kaayo. So kining namalik na to, namalhin na to, wata manghatag og bugas. Uy. Wata manghatag og sardinas. Wata manghatag og noodles. Ang uban po, namalhin kay kuwang sa kinaadman sa Katoliko. Pero kining namalik ron, napuno sa kinaadman o kamatuuran gikan sa simbahan. So alkanse yung mubiya sa laing tinuhuan. Yan naman, puro inosentes Katoliko. Pitok-pitok lang mata. Sang yawan tanganong mo, sangpit ang mamamere. Nga bawal na. Sa may tubag, pitok-pitok lang mata. Yung sa may tubag, bitaw no? Yang anong doon daw yung mga santos. Yang Ginoo ra may simbahon. Sa may tubag sa mga Katoliko, pitok-pitok lang mata. Bitaw, no? Sunod adlaw, ni bitaw sa pagkakatoliko, kay bitaw raman. Oh, unya katong ikaduhang nga nitabi, si Pastor Rosby. Pastor siya. So, usa ka pundok sa protestante. Karon, kauban na pod nato. Karon, sabtang nagtabi mi ni Father, nakadawat na po kog text, gikan ni Brother Darrell Villanueva, nag-communicate. Sa mga wakay baw, kinsa ni Darrell Villanueva, usa ni siya ka legendary debater sa SDA. O hinahinay po siya ni-express nga ganahan na siya mag-Katoliko. Si Brad Darrell, wapa na ko masulti kay chat pa man meron. May tawag naman ko, naputol among chat-chat. Ano siya kibaw, gamay pa ko, hangtod karon gamay gihapon. Ang karaang CFD, Brother Edgar Laugan, nagdebate sila dito sa Tubigon. Ako mo'y cameraman atong time. Sabadista siya, Brother Edgar as CFD. Ros Brother Edgar sad, kanhi pong Sabadista. Una nga dito sa punto por punto, Brother Edgar, Sabadista, Brother Jando. Sabadista, Brother Jando, no? Sabadista. Unya, ang naglibot na ko dito, Brother Paul Alima, pastor sa Saksi ni Jehovah. So, kini akong mga kauban karon, mga di Katoliko. Kaya magwali mi des merkado, karong kung madayon na, karong March 31, doon na tayo Grand Bible Rally. Nya kanang kauban ako manubag, pasagdan na nako sila. Kay puro na nako kontra sa una. Kana bro Mars la lantugi mi plaza. Karon kauban na nato. Is that amazing? Is that surprising? Isn't it? Ayaw mo pagkahadlok sa pagsulti sa kamatuuran. Kay ang kamatuuran ra ang makahatag nato kagawasan. Amen? Atong pakpakan to mga bisita karon. Sa ato ibanghilyo karon hindot kaayo. Pinangga dyan yung Ginoo ning mga byuda, no? Tanawa garo? Oh, apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan unsa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda. Kapinangga. Na may mga byuda dire? Hansap, hansap. Hansabi. Ayaw ka ulaw. Hansap. Kaya mga byuda, daghan ding mga byuda, no? Ayaw ka ulaw. Kisa pa yung mga byuda? Ayaw mo ka, oh. Kaya ito pangitaan. Kung sabay ganahan nyo, afam? Pinangga kayo. Tanawa, God? Ipada nila ni Kristo, na sa Diyos, si Propeta Elias, aron pag-ayo sa balatian ni Hari Naaman. Nabi, no? Skin disease. Sangla.
Unya, isugo siya ngadto ni Elias nga humol sa maong sapa. O sa ikapitong paghumol, mo niya, muna yung unang pagbasa, connected ni sa Ebanghelyo. Nasuko sina Aman. No? Busa miadto sina Aman uban sa iyang mga kabayo o ang mga karwahe, umihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Og si Eliseo nagsugog tao, ngadto kang Naaman aron pag-ingon, lakaw ngadto sa suba sa Hordan. Og tunlob makapito ug maayo ka. Kapila mo tunlob? Yanong kapito mo pod? Yanong di pod kawalo. Connected man ni sa 7 because number 7 is perfect. Munang doon na tayo 7 sacraments. Pila nakabuok ng 7 sacraments? Napito. No? Pito. Right, sud mo, no? Pito mo na, no? Apan nasuko si Naaman. Og milakaw nga nagbagutbot. Siya mingon, gipakaingon kog moari siya kanako, iwa siya tagbuan ni Eliseo. Wa jud magpakita niya ang propeta. Nyahatag lang instruction ang propeta. Ngadto sa nakadto na mo sa Jordan, perting lubuga. Pag adto na mo dito mo dinhi tubig sa Jordan, iyo, yaks. Perting lubuga. Nya dito baya gibunyagan si Kristo. Very symbolical. Ingon anak to kinabuhi, lubog basta ng lubog. Uy. Tinoo dili. Pero despite sa kalubog, mahinluan si Naaman. Padayon na natog basa. Gipakaingon kog moari siya kanako, kay sikat man si propeta Eliseo. Sa gawas ug sang pito niya ang ngalan sa Ginoo nga iyang Dios ug iwarawara iyang mga kamot ibabaw sa sangla ug ayuhon niya ako. Dili ba ang suba sa Damasco nga mao ang Abana ug Farfar mas maayo pa kaysa suba sa Israel. Pagkalimpyo atong suba nganong wa ko patuan dito. Ni anong ko suba nga perting luboga. Iyo. Isangla pa ko. Ihumol pa nako ni adto sa mag-init mga ni kog tubig niya. Tuan nung ko lubog. Iyo. Sig pagkulbol. Si Naaman. Padayon. Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Jordan. Kay lubog lagi. Isa may nakaadto sa Jordan. No, lubog dili. Lubog lagi. No. Kaya lubugan. Dito po may humul-humul po may dito. Ay, langoy dyan ko. Kaya mauni ang suba diin gibunyagan ang Ginoo. Mas tinaw pa ng Lubok River. Malubog naman na panahon sa baha. Inig baha sa lubok, maunay Jordan. Unaan ninyo, perti yung lubuga. Kaya nalubugan dyan. Panayon ta. Busa milakaw siya nga naglagot. Yati ra. Humulon ko ng Jordan, perting lubuga. Makasabot ko, kaya naman lubog dyan lagi. Mas maayo pa tong sapa. Mas maayo pang lubog. Tinaw pa. Makita pa nimo ditong mga kuan, mga tilapia. Apan miduol kaniya ang yang sulugoon og bingon, Sir, nganong dili manimo tumanon ang gisugo sa propeta? Aron ka mamaayo sa imong sakit. Busa miadto si Naaman sa suba sa Hordan kontra gusto. Nakita nimo nagmugot to siya ate. Nagmugot. Kabantay mo, gigamit ni Kristo ang tubig. Unang doon na tayo, holy and exercise water nga atong i-bless karon. Okay? Panayon. Kadtong katugon, katugra mo.
Kantahan ba mo? Pahulay nga dayon ihatag niya, ug ang kahayag nga way pagkapalo. Ito, kumidya rin na. Lahi naman mong tinanawan ako. No? Bahala mo. So, padayon ta, ha? Busa, miadto siya naman sa suba sa Jordan, og mitunlob siya. Makapito. Dili ka uno, dili ka walo, makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, og nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Wow. Who touches your skin? Only Velo touches mine. Wow. Dibalik ang kahamis sa iyang mga panit. Unya, sinaaman ug ang iyang mga kauban ni balik kadto sa propeta sa Dios subingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawa sa Dios sa Israel. Busa dawata kining akong gasa kanimo, Eliseo. No. Grabe no, tupakpakan si propeta Eliseo. Pero tungod ba to sa gasa ni Eliseo? Dili. Tungod to sa Ginoo. Instrumental cause lang si Prophet Eliseo. Pero si Saint Therese of Avila, ningon siya, never say what great things the saints do. Mali ko na ka? Never say what the great things the saints do. Say what the great things God does in His saints. And begin to do great things yourself by turning to Him. Kasi pasabot ni Saint Therese de Avila din, ayaw na hisguti ang naghang milagro sa mga santos. Ano man, kinahanglan ang tanang buhat sa mga santos, buhat na nga gikan sa Ginoo. Therefore, atong pakpakan ang Ginoo. What great things God does in His saints. Kinahanglan atong hisgutan ang dagkong butang nga gibuhat sa Dios sa iyang mga santos. Ibasig unya mga santos na nahimo na natong Dios. Uy. Tinoo dili. Nindot ka ining reminder ni Saint Therese of Avila. Never say what great things the saints do. Ayaw jud ninyo ipasigarbo ang buhat sa mga santos. Unsa itong ipasigarbo? Ang buhat sa Dios diha sa iyang mga santos. Aron ang tanan nimong mga maayong buhat ipahinungod nimo ngadto sa Dios dili sa imong kaugalingon. Nakuratan lagi mo. Wa ko masukwa with feelings na ako kay sa arc of the liberation day sa subject na mo kun makapunto ka ipaum imong tingog pero wa ta masuko with feelings nang ato. Kung mo donate mo sa parokya ayaw na butangig donated by. Bawion na nako powder mawi kay wa nimo butangi sa akong ngan. Uy, ikaw mo'y na-glorify ni Ana. Uy. Nako'y idol nga politiko, ibaw mo, si Vico Soto, na-impress ko niya, nga naman, ang tanang mga project niya sa syudad, why ngalan niya? Itong pakpakan. Naunta mahimong inspirasyon sa tanang politiko. Uy, inyo din ang kwarta. Amo mana. Uy, tinoo dili. Karong eleksyon, kadtong dako kay palit ninyo, ayaw botare. Kay kun inyong butaran, kitay mo tagang, ayaw botare
Aron Montaga. Yang Father, dawaton dili. Unsa inyong tubag? Dawaton dili. Dito sa Valencia, kay ba mo? Dawata pero ay usba inyong boto. Kung mahimo kadtong kinadak-ak palit, ayaw botari para motagam. Kadtong nigamit og kwarta, wa to may gugma nato. Kanang nigamit og kwarta, wa na magsalig sa ilang performance. Nagsalig na sa ilang kwarta. Iniglingkod, bawion. Dili lang kay bawion. Doon na ba'y ginansya? Tinoo dili. Dili lang mangginansya. Mamondo pa sunod eleksyon. Kinsa ng kwarta nga gipalit ninyo, ato unsay buhaton nato? Dawaton dili. Ayaw lang jud botari. Hangyo ko ninyo. Bahala na mo. Basta ayaw botari. O okay ra mo na kung hangyo. Paningog mo. Ato man ang kwarta. Uy. Unsa man? Pero ako lang jud hangyo ninyo, ayaw jud butare. Magkahiusa ba ta? Yes! Butaran ninyo dili. Yes! Kusga. Yes! Muna nay kausaban sa atong lungsod. Muna nay kautaban sa atong probensya. Amen. Yes! Ayaw butare. Kay luoy na kaayo ang atong probensya. Maluoy mo. Dito sa Valencia, kay ba mo, akong ikiha ang mga politiko nga mamalit. Nya ako, kay 40 anyos naman ko, nya si Cristo 33 raman, pwede na ni patyon. Sa ayaw sa Father, ayaw sa Father. Ayaw sa... Pero pamisahe lang kung doon ay mo patay na ko. Wapo ko'y asawa. Wapo ko'y anak. Pwede na yun. Na-inspire ako ni Kristo. Na-inspire ba mong Kristo? Tinhon? Ayaw radyod butariya. Magkahiusa ba ta na nga di butaran ang namalit? Amen? Ato bito ng kwarta. Ang ako lang, ayaw lang jud butari. Amen! Amen! Para mo tagam. Timan iya, kung kanang dagkog pinalitay karon, mudaog na, kitay mo tagam. Tinodile! Tinodile! Balik ko na ko, kung ang mudaog katong dagkog palit, kitay mo tagam. Pero kung ang nidaog kadtong wa mamalit, ang namalit may motagam. Wa nang gamitan jud ang atong kaalam. Kamoy mag-decide kinsay butaran. Kay naata sa spirit of democracy. Ayaw pag-ingon, ayaw mong patuon ang mga politiko kamingon, wa mo'y project kung di mo mubuto na mo straight. Ayaw mong tuon na inyo din ang kwarta. Uy. Amo na. Bagka mugnaw. Pero ako masukuha with feelings na. I-educate rata mo. Kamoy butar. Di si Father Darwin mo promote og politiko. Yan naman, demokrasyata. Abot man tas politiko. Kaya kinis na aman, hari ni. Ako ni gapon. Pero ayaw mo pag-away sa politika. Amen? Kung bakiki ring pikas, bakikigo ka. Kung ugis ring pikas, ugis ko ka. Karong umabot ng eleksyon sa Valencia, ako umpay bawon ha, atong ipapriso ang
Doon na nakoy usa ka libo kapin nga stay-at-home agent. Ingko ra sila motubag who kinsay ni hatag. Where diin gihatag. Why nganong gihatag. When kinahanglan March 28 magsugod ang campaign period. Why nganong iyang gihatag. Og how giunsan niya paghatag. Pinaagi sa GCash. Unya mga tao, ingko nga, before ninyo, kay ganahan mo dyan mo mudawat, before ninyo palit, gas picture. O, mutingog mong tanan. Mukulikta lang ko sa tanan yung tingog. Hadlok ta na, Father. Dili. Kay libuan man ta mo tingog. Katong namalit mo'y mahadlok. Amen. Ako ray mo tindog para ninyo, mo file ko og kaso, criminal case yun na. Criminal case ang pagpamalit. Kaya mo na'y sinugdanan sa corruption. Tinoo dili. Okay ragpat yun si Father Darwin kay 40 na lagi. Nilapas na ni. Amen! God is good! Ayaw mo kahadlok. Kay mga tao nga naas kahadlok, dili na makalihok. Unsa ta? Ang tao nga naas kahadlok, dili na kalihok. Apan ang tao nga sigig panghadlok, dunay giilok. Amen! God is good! All the time! Sus, kung maghiusa lang ang katawhan sa Diyos, mausab ang dagway sa politika. Gipasagda nato sila. Pila raman nakabot, 12 raman nakabot. Po ra day. Mayor, vice mayor, 8 kakagawad. Kitang tanan kung motingog lang. Di na ta mangaway. Motingog ta sa kamatuoran. Mangirig sila. Amen. Maghiusa ta sa pagtingog para magsugod lang ko sa Valencia, ha? Uy. Ako nang giadto mga politiko, mayor, o mga future mayor, ikiyata mo, ipapriso ta mo, kung mamalit mo. Atong hunungon ang korupsyon. Ningon po ito akong parokyano, pati di na may kadawat, ani. Di na may kamangon, ani. Unya, kung mo na, kung maghiusa ta, nindot na mga health services. Nindot na ang mga Department of Agriculture mo provide na og nindot additional nga abono mo brato ang bugas. Mohatag na og nindot nga mga facility para sa mga agriculture. Moubos jud ang bugas. Amen. Sus pagkanindot. Abi ninyo dito sa Canada kung manghod 2 years pa dito. Nakadawat siya $6,000 para sa child benefits sa iyang 2 ka anak. More than 200,000. Ningon siya nga ganahan man ko diri sa Canada kaya ganahan ko mo daghang anak. Nya sa Pilipinas siya, pila na ko katuig da, wa jud ko kadawat bisag purpose. Purpose wa. Dapat makadawat man ta kay kada adlaw man ta nag IVAT. Kanang inyong sanina 12% IVAT. Kanang inyong kuan sa buhok, pagpakulor sa buhok, 12% ibat. Mo bitaw nangalibat na taron. Dapat kini mga lula, doon na ni mga vitamins parang abot pa nig 200. Healthy ka nunay, libre na unta tag hospitalization karon. Kung matarong og magkahiusa tang tanan. Tinoo dili. Wa man ta magkahiusa. Sus kung magkahiusa lang tag mo file og criminal case sa mga politiko nga namalit. Hunong ang korupsyon. Magsugod lang ko sa Valencia, ha? Unya kung katapusan ni nanako, pamisahe, baya ko ninyo. Mga matay tang tanan. May ni mga matay tang para sa hustisya o kamatuoran. Asa ganahan ninyo, mamatay mo stroke? Ayaw na. Mamatay ta para sa paghigugma sama ni Kristo sa katawan.
sakit. Ay na magpa-cute-cute pa. Wala na magpa-cute-cute, oh. Nagpakamatay na. Andam na ba mo magpakamatay? Ay, yati ra, pagsulod ya pare. Be inspired with Jesus Christ. Amen? Atong usang adlaw dito mi sa Batuan, parokya sa Batuan, na iniduol nako usa ka amahan ang iyang anak na sakit og psoriasis related sa skin disease. Siya lipay kay siya nako, Father, salamat kayo. Pasalamat man ka nako. Father, ang akong anak, seaman. For 3 years, Father, wala siya kasakay. Iduulamig doktor, Father. Iduulamig mga kwak doktor. Iwa mada sa in English, nagbinisaya me. Nya, Father, wag ka pun maayo. Ya, kumusta imong anak? Wala nagpasalamat ko, Father. Kaya nibalik na siya sakay. He is completely healed. Not because of Father Darwin, because of the sacrament, the 7 sacraments of Jesus Christ. Amen? Sus, kung nahibaw lang mo mga Katolikuha mo, unsa ka powerful ang 7 ka sakramento, kanunay mo moduol sa atong kaparian, because all priests are healers, not because of them, because of the great things the Lord has done to the priests, because of the 7 sacraments. Atong pakpakan atong mga kaparian. Amen! Pero doon ay sakit nga natural. Go to the doctor. Listen to them. Kay doon ay sakit nga natural. Ngayon praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. In the name of Jesus, I command you, be healed. Panatiko ka, anak. Ningon ang Ginoo na, ang maayog lawas o maginanglag doktor, ang masakit ra. Kasi ningon, si Kristo. Ni-recognize siya sa role sa doktor. Kinsa man ko. Hindi mo recognize sa doktor. Di ba? Ang Ginoo na, ang Diyos sa mga Diyos, ningon na, ang maayog lawas o maginanglag doktor. Ang masakiton ra. Kung doon ay masakit doon din pakonsulta mo sa doktor. Amen? Muna nga, kita nga na din ni karon, we need the sacraments because Jesus is the Savior. Kinsa may nag-institute sa sacraments? Si Kristo mismo. Kinsa nag-institute sa sacramentals? Ang simbahan. The church is the pillar and the foundation of truth. Atong isang adlaw day, akong suod nga amigo, doon na sa kaila, nakaadto ko sa ilaha, kay ang asawa sa mong doktor, tunay sakit. Ang doktor na mo inisampit sa pari. Sa ato pa di na natural. Natural. Ang sakit sa bana sa doktor, kay ba mo? Kahibulungan. Breather. Ganun saan atong Martes pa na hitabo. Nagapanglaw. Unya, pag-abot na ko dito, akong giingnan ang mao nga pasyente, pila nakakatuig, way kumpisan. Dugay na, Father. Ibaw ba ka nga ang confession, anointing of the sick and Eucharist, sacrament of healing. So ba, Father? Umpisal ka. Umpisal na ko siya. Kay kada alas 4 sa hapon, mamugat ang iyang lawas. O dunay mga may niya. Uli na. Sugod pagpuyo nila sa bagong balay nila. Dito ang pagbugat sa iyang lawas. Luya kay siya. Nikalasayas, maaptik siya. Napila naman ni Kaadlaw imong gibate. Dili ni Adlaw, Father. Usang tuig na ni Kapen. Kada alas 4, Father, di na ko masabot. Ningon ang iyang doktor nga asawa, hallucination na, Father. Psychological na, Father. At tiniguang na si Father. Mga 60 kape naman sila. Ko,
Sugod ni nga ni puyo maning balaya. Sao? Diyos ako may katingad-an ninyo. Father, suyupon siya sa langob. Asa mang langob din eh? No, Father. Nas likod sa ilang nindot kayong balay. Ay, see. Naman ang kagumpisal, no? Nya, alas 3:45 naman to. So, Father, hapit na alas 4. Namugat na ko, Father. O, pagkakita na ko ni mo, Father, nakulbaan ko. Anong kulbaan man ka? Karoon bang tanang kita? Wa ko kahibaw. Nanong nakulbaan ko. Ang bana sa doktor di ay walking possess. Uy, nakulbaan ba mo diha? Ayaw si kulba-kulba diha. Kay nagtok pa ta. So yung tabo mo kaiksunan, ningon ko nila, naya mga barkada dito, naglibot niya, kubingon ko, ako siyang i-deliverance. Sige, Father. Kaya akong i-bless ninyo nga oil, akong gigamit, akong gihaplas sa iyang tuhod. Oh, nag-react siya. Kunya ang doktor. Ay, ang pasawa. Itanaw din ko sa doktor, Dok, dili ni hallucination. Dili po ni psychological. Tinuod ni adunay spiritual warfare. Tinuod nga adunay yawa. Matuo pa mo adunay yawa. Nakakita na ba mo yawa? Nakakita na ba mo yawa? Ang tanaw mo siyang tapat. Biluang mo lang. Kita na mo yawa, ang tanaw sa tapat. Di na yawa, uy. No, anak ra na. Wait ako, medyo ra. So, inita mo makiksunan, akong ipangutan na ang yawa nga na siyang lawas. Tell me your number. Dili, cellphone number, ha? Masig magunahuna mo na, dahil number ang yawa, cellphone number. Meaning, tell me your number. I command you, mingon ang exorcist, I command you, in the name of Jesus, tell me your number. How many are you in his body? Isa. 3. Nakulbaan na nas palibot. 3. Nya sunod, in the name of Jesus of Nazareth, tell me your names. Gaspar. Your other name, Melchor. Wala, 3 kings. Dili day. The other name, Nardo. Ay, kay kong 3 kings. Si Baltasar ang like ko. Tinood na, ako magbinuang. Nya, humana na, magpaila-ila na sila-silangan, ako ding i-command, Spirit of Baltasar, I command you, in the name of Jesus Christ, to depart from his body. And go immediately, ningon pa ko, in the name of Jesus, tell me where do you dwell in their house? Sa cave. Oh, ito as cave di ay. Bantograng, suyupon siya sa cave. So, dito, ano man ko dito? Isabligan ako asin, holy and exercise salt. Butangan na to cross, medals. Pagbalik na ko, gaan na kaayo yang lawas. Martes ko ni Anto, Merkulis wala na mo balik ang iyang sakit. Pertinang lipaya. Huwibis wala na mo balik, nang layas na ang tulo ka mga demonyo. Kung inyong gamiton ng mga sacramentals, mga papa, paminaw mo. Kung inyong i-deliverance yung balay, the Father is the
has a natural authority over his family members. I-cast out ninyo using the prayer of the church, using the ritual of the church, using the sacramentals of the church, ang mga demonyo manglayas sa inyong balay. Nalipay mo rong adlaw? Gabi una? Tinuod? Nya asa man sila padong, Father? Adto sa inyong silingan. Nga mga Mirasol o Marites. Maluoy mo sa inyong silingan. Ikatikay sin taon. Amen? Atong isang adlaw, tumiging simana, from Zamboanga, nabot sila, na-exercise na ko siya, nabot sila Huibis last week. Unya, ato pang Domingo sila na-entertain tungkol sa kadaghan mga to, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Kung nakabantay mo sa itong live, magtagalog na ko. Dahil, kahit hindi ako marunong, kalisod-lisod, no? Nahirapan sa kalisod, no? Sa pagsasalita ng mga salitang ugat na binubuo ng mga barikos, no? Pugos sa Tagalog kay Luzon, Visayas, Mindanao na no? From Zamboanga. Ibaw mo, maglisod siya lakaw, ang iyang tiil, inigtunob niya, muhilak siya. Saan pag-explain? Igtunob niya, muhilak siya, mutu iyang mga luha. Muna iniglakaw niya, katong iyang sungkod, mo iyang itukod. 3 months na ito. Tulo na kalbularyo ilang giduol. Nag-diagnostic prayer pa ko atong Domingo kay ako siyang e-exercise this week. Muna magsugod kong exercise alas 10 sa buntag hangtod na mahuman. Atong Domingo po kapok akong solid exercise. Hangtod karon mo nang makumutubo. Unang wako motubo ron. Unang Thursday to Sunday. Unang wala ko mo gawas gani ron, daghan mga series of talks sa gawas, wala ko mo gawas. Kaya maluoy ko from Luzon, Visayas ug Mindanao. Wa ko dito, why exorcist? Wanted exorcist. No? Sa nitabo niya, why explanation ang doktor? Unang niadto sila sa quack doktor, tulo ka quack doktor. Pagkapon siya maayo, ni samot tinuod, akong ipahirag holy, an exercise oil, kinahubag ang iyang tiil. Kaya ba mo, perting singgit niya. Nireact siya sa holy, an exercise oil. Paghuman, wa na siya mo gamit sa iyang sungkod, naglakaw-lakaw na siya. Acts of the Apostle chapter 10 verse 39, Jesus is sent by the Father to heal all of the oppression of the evil spirits. Musa? Sent by God to heal all. What sabi ko? To heal some. Sabi no? To heal all of the oppression of the evil spirits. Tanan maayo ni Kristo, kinsa may in persona Kristi. Tanang pari sa tibuok kalibutan. Kinsa may known healeron, dili na pari. Tinoo dili. Albularyo na. Inig-abot ninyo sa albularyo, ayaw po mo. Tutuan mo. Sorry, brother. Ganun na yung ka makurat. Holy water. Tinoo dili. Unya, every time mo duol mo sa albularyo, dunanay bayad. Ayon mo, inig-ayon ninyo. Di na libre. Pamainaw mo. Nangasuko na kong mga albularyo. Kitong loko sa albularyo. Kiingnan ko sa albularyo. Ikaw pariya ka. Nauna pa minimos duyan. Kuwang pakagtabyo. Ikaw pariya ka.
dili ka sud sa 5 ka tuig mo gawas kas pagkapare. Ya may ni chat nako, gwapa. Ningon, Father, entertain ako. Ano man, maghikok ko kung di ko ni mo entertainon. Nahibaw ang albularyo, nga gi-entertain ako. Kinahadlok mo kung maghikok. Ug akong giingnan, akong amigo, Brad, entertain na ni. Ikay entertain. Wag ko mo entertain. Akong amigo, akong gipa-entertain. Kilibak na ko sa albularyo. Ni ana, natuman na ang akong panagna. Ang pare nga si Darwin nagdaag buntis sa itong parokya. Okay po nga buntis diya eh. Asti lang tikiya. Wanang kung doon mga buntis din niya, ayaw mo paghikog. Tandaan ninyo inyong mga anak, diri na ako. Ako ray po. Ako ray mga mahan. Ayaw lang ninyo i-abort. Amen! Uy! Ayaw ninyo sulbaha ang sa pinaagi sa laing sa bahala nagdaghang kog anak. Basta di mo magpa-abort. Amen? Tinabay buntis dere. Naway amahan, ako'y manumbag na. Giingnan ko sa albularyo, Nana! Natuman akong panagda! Nga mong gawas na mong pariya! Kay 5 na katuig ang akong panagda. Nagdaog buntis dinis atong parokya. Nuwara ba ko kay bahog buntis? Gilibak na kong taman. Okay ra. Pero naluwas ang bata karon. Amen? Itong pakpakan ang Ginoo. Sa mga buntis karon, panawagan, ayaw taw ninyo i-abort. Duulas padadarod, ako na'y amahan sa inyong anak. Bahala nag-i-issue ko ninyo. Amen? Ayaw sulbaha ang inyong sala sa pagbuhat o laing sala. Amen? God is good! All the time! Dan na po'y niduol na ko, kaya kong buntis. Tako kayo ang tiyan. Ato pa ning miaging mga simana, taga Cebu. Naamang na siya. Di na siya kasulti. Anong di siya kasulti? Di na tungod kay amang siya. Maglisod na siya ginhawa. Tako kayo ang tiyan. Nang hubag ang iyang paa. Ibaw mo, pag-exercise na to, mga isuon, kiparang siya. Unya, butangan na kog holy and exercise, cross ang iyang tiyan, singgit siya sa tamas ginhawa. Dunay mga demonyo sa iyang lawas. No? Pila na kalbularyo yung mga daulan, sister, nakasulti na siya. O, matod pa niya, nindot na kayang tulog. O, gawas ka nindot na yung tulog, kusog na kaya siya mulakaw. Tabian na po kayo. While nagtabi pa ko, anara siya. Musinya siya siyang mama, kayang mama, tabian kayang dako. Ana-ana siya. Pag human akong exercise, siya na po'y tabian. Sa liwat kay kas imong mama. Huwag ang mga yawa, ni-reveal ang mga yawa. Diin na sila nagpuyo. Ditos mga kahoy. Uy. Diin sila nagpuyo sa mga kahoy. Huwag mingon ang mga yawa na ibog niya. Itawag na spirit of incubus. Kung lalaki mo appear, kaya wala man sila gender, mo appear gani ang yawa as male appearance, incubus na siya. Kung babae sa ang appearance nila, succubus. Yan ang utanan ako niya. Kung tiguang, Father, ang engkanto, spirit of Nicopus. Okay, tiguang naman siya. No? Yung spirit of Nicopus.
Ito, kumidya itong ikatuluhan. Incubus. Manang biktima siya sa incubus. Manang i-process pa na mo siya. Diyan na po'y nidagan o kapitan dito si Tafe. Hapit na siya mamatay. Yan, ang hilan lang Jod, nga wa Jod ko'y schedule. Pagtawag niya, nakadto ko sa ospital. Okay schedule. Nya, 10 na ang number sa oxygen. Lisod siya ginhawa. Dito sa ospital, dako ka iyang tiyan, dako po iyang itlog, ni dako iyang itlog. Niabot sa tuhod. Ningon ang iyang asawa, Father, ang itlog ra mo po ini dako. Klaro nga sa. Nganong ang itlog ra mo po ini dako. Kinadakan ni itlog. Imagine ka ni abot sa tuhod. Unya pag adto niya, nangutahan ako nila, naghigda na siya. Di na siya kalingkod kay maglisod siya ginawa kung molingkod siya. Niya yung asawa. Yung kong sis, bakong pisalo nato siya. Iluga nato siya. Niya, mag-renounce mo kay daghan kay mong albularyo, giduulan. Entry points of the evil spirit sa mga albularyo. Niya pila istorya mga igsuon. Niya plasa na po na kog holy and exercise oil ang iyang tiyan. Kay nadakan niyang tiyan niya kayo. Niya way finding sa doktor. Tanang laboratory na examine what finding sa doktor. Kaya ba mo, ang doktor na grounds. O po'y pagsud niya kay Dorman. Ang sana, Dorm ba na? O say nga na? Ward. So, pasyente dito, pasyente dere. Sud ng mga doktor. Pagsud sa mga doktor, mo po'y pag-deliverance na ko, walo ka demonyo sud sa lawas. Nagpaila-ila pa silangan. So, sa mga doktor ni sigang mata, ni hunong ko. Kaya na kay mga pasyente, basig managan nalaban rin dextrose. Unya, mga marites po, mga pasyente ng gawas. Tuwa na dito, nagdag-dextrose. Hoy, kinukur ka na ka naman. Nagtapok naman sila. Nagtapok dito sa pultahan. Ako sigingnan, bro, kumusta? Father, nawa ang akong hanga. Di man siya kalingkod. Itindog siya naglakaw-lakaw. Ingkoing na ang doktor, gawas mo ugma dayon kay dili natural imong sakit. Atong miaging buwan, nibalik siya. Hiyos na ang iyang tiyan. Hiyos na ang iyang itlog. God is good. Jesus is sent by God to heal all of the oppression of the evil spirits. Kung gipractice lang nista ng kaparian, way project nga di mahuman. Nganong di mahuman atong project, kay gipang oppress ang daghan nato. Nangahurot ang inyong kwarta sa ospital. Dili maayo sa doktor ang oppression from the evil spirit. Only the 7 sacraments. Only the sacramentals of the church. Kung ang tanang pari pa, ma-empower nato, kung mahil sila sa oppression, di na sila kagastog dako. Hindi matabangan na ang project sa simbahan. Human dayon. Uy. Ato-ato na. Kibaw mo katong dakog tiyan, taga-Hitafe, turting gamayan na, para nimigtiyan. O, pag sports and evangelization na mo, sa Father, muduwa na ko. Before, di siya kalakaw, agakon siya. No? Pero karon, niduwa nag-basketball. Atong pakpakan ng Ginoo. Akong ipaambit ninyo ang mga buhat sa Ginoo sa kinabuhi sa usa ka pari. Sa kayunaan na dito ko sa Marawis, dihay usang tuig na naglisod og lakaw. Ano na?
So, si problema, Brad. Father, bugat kay kong lawas. Pila, na kay habak. Diyan na, Father, anong kibaw man ka? Mutahan na nagalit ko. Naaba kay habak. Wa ko mingog, naaba kay habak. Naan ako kay habak diri. Tangtangan na. Na renouncement. Paghuman o renounce in front of Father Ingo. No, ang Paris priest dito. Naulian siya in front of him. Sacrament and prayer of the church. Akong inas Father Ingo, Father, daghan kang matabangan nga parokyano kung imong gamiton ang sacramentals of the church and then the sacraments. Kaya kita rin makahatag sa sacraments and sacramentals of the church. Nya kay ba mo? Naulian ang maong masakiton. Nakita mi after 1 year, sa bro, insa nako, Father, nakaila pa ka nako. Sawa, nako kaila nimo. Kinsa to ka? Kay ibalik ko dito kay na may kanta misa sa ako tong niduol nimo nga ni surrender sa habak. Kaganina na nag-surrender sa daghang habak, bro. Amik, kaganina dito sa office, kinadaghanan na ay mga kwintas nga di madutlag bala, nag-surrender. Nya, sila na wa may open ron. Para sa mga wa masayod, Thursday to Sunday ang open sa office nato sa Valencia. Kinahanglan 7 a.m. to anamo. I-allocate ninyong 1 day. Ano man, knowledge is power. One of the gifts of the Holy Spirit is knowledge. Kahibaw mo, kamo mismo makaayo mo. Using the sacramentals of the church. Nalipay mo, Kaganina, day nag-surrender. Nakita sila sa Amek. Sila, dito man sila sayo. Nagdagdagang habak. Gisud og kining, usay isud lang ito bro? Silupin? Abag. Gisud sa bag. Gitunulan nila holy and exercise or gitunulan paghikap niya. Ano sa ito bro? Nisuka? Nisuka og mga laway. Nikonetra siya sa holy and exercise. Oy. Grabe. Itong pakpakan ng Ginoo. Unang magsugod ta og tukod sa itong permanent office, gihungungan kong bishop, hibaw na ko sa akong schedule. No. Uy, nayabo man na imong tubig na. Isa man ang tubig na yabo. Nayabo nga tubig. Nayabo. Nayabong tubig. So, moto mga igsuon, yung anak ka-powerful ang atong mga ordinaryo ra na, ha? Mahimo siyang extraordinary because of the prayer of the church. No? Dahil sa kapari, sa oras sa tamahuman, no? 1 minute na lang, last na nila. Dahil sa kapari, nga, honestly, wala ko mo gawas ron, kay kung ako itok, arir ako sa Diocese of Tagbilaran. Kay daghan mang mo bisita Luzon, Visayas, Mindanao, maikog ko ba nga mo nang basta Huwebes ngadto sa Domingo 7 a.m. to anamo. Yan man tudluan mo namo sa among nakatunan sa simbahan. Kining among gisulti ninyo og among kasinatian dili ni gikan namo gikan ni sa kinaadman sa atong simbahan. Itong papakan natong simbahan. Ibaw mo niyo sa kapari na sakit, makasave mo ani. Kung inyong gamito ng mga sacramentals, kung di natural inyong, even natural, pwede niya ayuhon. Kaya ba mo, day usa ka maestra ni adto nako, taga Batuan, Bohol, dako kayang tutoy, stage 3, cancer. Dito po kog luon ato. Kaya ba mo, iyang angkol, iyang kauban, pagpisik nako sa holy water, sa iyang tutoy, ni kalita nga, ang iyang angkol nga nas likod, perting dagan. O niya, ang among panday nga namanday dito, na dukdukan ang iyang kamot kipan. Nagsiya sa panday, pag anak niya, ang iyang kamot, kalit magsinggit, maestra.
na-deform na yung tutoy. Ang akong milagro makaigsunan, gibutangan ni nag-holy and exercise water ang iyang tutoy. O nibalik ka normal ang iyang tutoy. Nibalik siya sa luon, ug bingon siya nako, Father, na normal pagbalik akong tutoy mo, tuo ba ka, Father? Siya mo tuo nako. Para po kumiyog patanawa ko, be. Lahi ang bukayo. Lahi mo kayo, patanawa ko, be. Siya na ko iniingon na magduda pa ko. Di ba? No. Amazing kayo. Mo nang ingon si Kristo nga itong Nathaniel, if you follow me, you can see greater things than this. Greater than this. Amen? Pero, kamong mga masakiton nga niya din ni karon, ang pinakamilagro, dili dyan ang pagkaayo. Kasi matraptas pagkaayo. Ang pinaka-importante, o pinakadakong milagro mga isuon, mangumpisal ta sa atong mga sa apil ning nitabi, mangumpisal po ni. Kay kasagaran ra ba yung di mangumpisal? Ato-ato na niya. Kanang labandiras, pare. Kanang mga kusinira sa kanang si kuyog-kuyog sa pare. Kanang driver sa pare. Ato-ato ra na. Aram mo sa ba? Kanang si kuyog-kuyog sa pare mo na hindi ba? Tinoo dili. Ato-ato ra na. Ang delikado, Diyos na ng delikado, kung ang pare, Diyos mo iway kumpisal. Kitang tanan. Si Pope Francis, niluhod siya at tubangan sa Osaka, pari. Bless me, Father, for I have sinned. Yanong way kalinaw ang atong palibot. We never repent our sins. Sa inahitabo na to, tinawag ko ng liturhiya na to, akong sa. Sa isumpay na? Gamay dako. Dako lagi. Inig-abot na to dito sa ato. Imong sa pari mo'y dakong sa. Tinoo dili. We blame each other. Mangita, tagkinsay atong i-blame. Kaya ba mo? Ang pinaka-peaceful nga pamilya, kung si tatay, si nanay, si kuya, si ate, niingon, akong dakong sa. Iniguli ninyo karon, nahubog inyong bana, ako dyan sa. Yan no? Ikuhin na gabi. Ikapoy man ko. Ako dyan sa. Akong dakong sa. O niya, kahubog sa inyong bana, ayun nyo kasabi. Inadarling, sa may ganahan mo, coffee, milk, salabat. Bungabog all of the above. Yung kadlaw na, dili tamay, may. Darling, atong silingan baya, darling, mag-ulang dyong gihaya, mag-ulang dyong namatay. Yan naman, darling. Nihubag ang atay. Anong nihubag mang atay? Kusog kay mo laog tanduay. Ya, darling, no, nisamot na rabak ko kagwapa. Basig lahi na mo tanday. Una nga, may. Akong sa. Na inigumpisan ninyo sa pare, bendisyon niya ko padre, kaya ako nakasa. Ayaw ingon nga, Father, ang akong bana, Father, palahubog kayo. Ang akong mga anak, Father, gahi kay ko. Ako nang inon, karitsa, nay, makasama po tag-apil ni mo. Ang sabi ni konpisan, panlibak. Imo mo sa nay. Ayaw duganging sa pare. So, maglibak naman taan. So, ang inyong ikumpisal, Father, nakapasakit ko sa kubana.
Ana. Nakapasakit ko sa akong mga anak. Ayaw na pag-justify. Kay mingon ka, nakasakit kog sulti sa akong anak. Gahi mag-o-father. Hindi, liwat ni mo. Asa din na mo liwat? Ato sa silingan. Dili, liwat na ni mo. Unsay punuan, maujod na bunga. Tino, dili. Nayusa ka, amahan, suko kay siya sa iyang anak. Kanang akong anak, Father. Wa na klaro, Father. Musukol na ako, Father. Di mangayog pa sa ilo, Father. Parting sukuan niya. Daddy ko, no? Ibulga, Jododo. Si Daddy. Di mangayog pa sa ilo, Father. Suko kay siya. Pilang edad ko. Pila may edad. Gibulgar niya yung Daddy. Si Daddy. Hamas Daddy ni mo? Ha? Taas balay? Atas barko na eh. Nagtanaw ron. So, nitabo makiksunan. Ako giingnan ang mong amahan. Brad, wa jud mangayog pasaylo imong anak. Pila may edad na imong anak? Kung ano ba mga 25 na. Mo ba? Wa ba kay ba, Father? Ako'y nagpadako sa iyong unod. Ako nagpadako sa iyong buko. Sa tinoon. Wa jud bangay pasaylo. Wa! Yun ang pa, Brad. So, sa 25 ka tuig, hindi ba ta perfect? Isip amahan, nagayo ba kagpasaylo si mong anak po? Tsuwa po! Ikaw nga, congratulations. Yan ang imo man kong i-congratulate, Father. Photocopy kayo ni mo imong anak. Kinaliwatan ni mo imong anak, Brad. Congratulations. Xerox copy. Kinaliwatan. Ibaw mo, kanang ikasukaan ninyo sa iyong anak, naana ninyo. Tinood nila. Kanang ikasukaan ninyo sa iyong papa, naana ninyo. Tinood. Muna nga, kung sa'y buhaton na ito karon, aron nun natay kalinaw, akong sala. Akong sala. Akong dakong sala. Unang puno na ta sa kalinaw. Katong mga masakiton din ang sa may advice nako, simba mo kada adlaw. Eucharist is greater than the priest. Eucharist is greater than the bishop. Eucharist is greater than the Pope. Because He is Christ. Sabi ninyo, wala dyan akong advice tong wag ni kaduol. Hindi ba? Sa Ebanghelyo karon wag kaduol ni Eliseo. Dahil usa ka taga Minglanilla, stage 4 cancer. Uterus. Nag-wheelchair na siya. Tuos kadaghan tong tao, 5,000, 10,000 to ka mga tao nitambong sa talk nako dito sa Minglanilla. Ki-interview siya. Ni follow lang the same ni Naaman. Ni follow lang siya sa instruction ni Prophet Eliseo. Go to your priest. Ako ina sila, go to your priest. Nyapit naman siya mamatay. Yan siya nga, darling, magpakasal na ta. O, atong tangtangon ning akong mga habak. Ilang gisurrender, nangumpisal sila sa pari, nagpakasal silang duha, o akong amigo nga pari, mo'y iyang pari dito si ila, may nag-interview sa iya, kay hangtod karon completely healed na siya without major operation. Grabe, no? Nothing is impossible with the Lord. Pero ayuhon ka magnilag sa dili, mga matay tang tanan. Ganuman, dili ka para dire. Para ka sa kingharian sa Diyos. Amen? Abi ninyo, pangutanon ko ninyo, before ko kuhaon sa Ginoo, kung makalatas ko karong eleksyon, pamisahe taong ko ninyo, no? Yampun, do ka lang ni Father Darwin. Be inspired, Father Darwin. Uy.
sa kingharian sa Diyos. Mabuhi tag mamatay para ta sa Ginoo. Amen? Ayaw mo kahadlok. Kay ang nahadlok di nakalihok. Ang sigipog panghadlok dunay giilok. Tinoo dili. Timan ini, I hope ang atong kasing-kasing puno na sa kaluoy o gugma, dili na sa kahadlok. After sa debate, nakoy death threat, na inisaka dito, Father, ayaw pag inusara, Father. Nga naman, patyon ka na mo. Nakanus amampod. Kanus amampod. Ay na pananghid. Daghan kay kog death threat tungod sa pag uban ako sa mga lain-laing tinuhuan. Karon, buhi pagyapon, dili pa jud patyonon. Amen. Ayaw mo kahadlok sa kamatayon. Anong mahadlok mo, kuwang mo sa pagkikugma. Amen. Ready naman mamamatay. Wak man maningog ning uban. Abi ninyo, before ko mamatay, akong ipangayo sa Ginoo sara. Kaikog sakit. Ano sa akong ipangayo sa Ginoo? Kaikog sakit. Nga naman, kini, hapit na ko. Uy, katong dunay mga sakit ron, pasalamat mo sa Ginoo. Giandam jud mo pagmaayo. Praise the Lord. Tanawa, tungod sa imong sakit, niuli imong anak. Nadugay nang wa mo uli. Blessing in disguise ng sakit, oy. Amen? Tungod sa imong sakit, ang imong igsuon nga pila ka tuig nagbugol, nag-uli na mo. Kusog na kayo mo siya. Pinaunsa man ako igsuon. Okay na siya. Kung wa masakit, wa jud mangumusta. Tinuod dili. Katong mga masakiton karon ina, praise the Lord. Hoy, paminaw mo, don't waste your pain. Don't waste your suffering. Ayaw usiki ang inyong mga pag-antos. Don't complain. Just proclaim. Amen? Ato-atoran niya. Ay na mong sapa. Ato-atoran niya. Katong mga masakiton karon nga ilang gidawat ang ilang sakit with gratefulness. Lord, thank you. Kay ubang masakit, anong di man niya akong tapat ng nasakit, Lord. Katigi man kong simba. Kada adlaw ko mo simba, Lord. Ganong ako may nasakit. Kada adlaw ko simba, Lord. Bisag way misa mo simba ka po ko, Lord. Nganong ako may nasakit, Lord. Di ba? Ayun na. Don't waste your pain. Lord, thank you. Ako, imo kong igaag sakit. Yan naman, kung imong dawaton imong sakit karon with gratefulness, with adoration to the Lord, di naka moagi sa purgatorio. It is a spiritual merit. It is an indulgence. It is a plenary indulgence. Kung naibaw ka. Unang si Saint John of the Cross, mingon siya, Lord, kung kining akong cross karon gamay ra, Lord, dugangi pa. Ayaw itugot, Lord, nga mosahop ang adlaw nga dili ko magsakit. Mo nang Saint John of the Cross siya. Matud pa ni Saint Bernard, ningon siya, I use all my mental strength to meditate the suffering of Jesus. Because when we meditate the suffering of Jesus, it will lead us to consolation. Not only consolation, but inspiration.
Not only inspiration, but sanctification. Amen? Una nga, inikamatahin ninyo nga inyong gidawat, inyong sakit. Day mga lula dito, nagsungkod in taon. Ba si Father Darwin doy? Tapos dito sa... Wala ba'y open ron la? So, unsang may ato, lula? Magpahikap unta mi doy. Magpahikap unta mi doy. Ningol po na kong mga staff dito, kami nalahikap la. Timan ini ninyo, when you go to the priest, receive the sacraments, dili lang ang kamot sa pari ang nihikap. Ang kamot ni Kristo ang nihikap kanimo. All priests are healers. Amen? Sumbong niyo kung daddy. Nanipay ba mo rong gabi una? Unya, follow and subscribe lang mo sa YouTube channel nato, Facebook page. Halos kada adlaw ko mag-live dito. Way huundang sa pagbasa, pagtuon. Kay pagtukod banta og library pohon para sa spiritual warfare. Kay gusto ko nga atong team, sige na jug basa sa mga season exercise. Nga naman, nagtabi na po din mo Senior Bunggay, kung itugot, ito ko groma for 1 month for conference sa mga season exercise, international exercise. Sunod mga tuig siguro. Kaya sipa ko kuag kanusa. Every year man na conference. Gusto ko mutambong. Kaya di ko muhunong sa pagpalambo. Kaya gamay ra kay kog utok. Unang ganahan ko maminaw sa mga season exercise. Una na ko, manasi ko pamalit og libro. Kung ganahan mo regalo na ko, libro ra jud, no? Kana mga season exercise, ihatag ninyo nako. Kay parang maghimo tag library. Ano man di ta mohunong sa pagtuon. We study not for school, but we study for life. Amen? So mo na, unya, magsugod ta sa permanent office nato sa Lila. Doon na lang tayo kakulian sa balilihan. Kaya ang yawa, mangita madyog paagi nga pugngan. Hangyo ko ninyo, iampo ninyo, nga madayo na dyan ang Lila. Kaya ang kontra nato dili tao, demonyo. Amen? So, sa Lila, posible kung mapirmahan na tong document ni Bishop, makasugod na ta. Unya, kung extraordinary inyong blessing, doon na may extra blessing, pwede mo muhatag usa ka halublak. Usa ka halublak. Ug usa ka kabilya. Usa ka aning kuan kining lansang. Sa arog di na mahuman. Di man na ako, it is owned by the Diocese of Tagbilaran. Ya training center po na karon nalipay ko kay dunay daghang pari nga ni communicate magpa-train sila. Muna mahimong training center sana magtukod ta og kapilya, chapel, tukod ta mga exorcism room, magtukod sa tag dormitory. Kay katong mga Luzon, Visayas, Mindanao ay katugan, doon na sila katugan. Labi na itong mga pobre in town nga lagyo. Nawa sila kapahigdahan. So muna siya Saint Michael Healing, Deliverance and Exorcism Ministry sa Diocese of Iampo mi ninyo, one Our Father, one Hail, paminaw mo, one Our Father, one Hail Mary, one Glory be for this ministry of Christ. Iampo mi kay dili tao ato kontra ang yawa. Amen? Daghang musaway na to, daghang mudaot na to, well and good. Wa mo kadungog nga ni tubag ko nila, ay laig mga pundok. Naong kuno ko kwarta, mana na, no. Ako na po nang gidawat, no? Wa mo di man na tinuos. Daghang kay sila accusations ako, pero ako matubag nila personal. Ako lang silang giampo o gipanalanginan. Kana ko nung mga nangri ako, no, binayran. No. So, bayad o, ganito kabayad. Muna nga, lain na Luzon, Visayas, Mindanao. Pero kamo mismo maka-witness mo sa dakong gahom sa Ginoo nga naa sa sacramentals o ganaa sa sacraments. Ayuhon ta nagdili, matuman
ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug sa langit. Abi ninyo kung di mo ayuhon, pinakataas ka ministry inyong way makatupong sa inyong ministry. Gitawag nag ministry of suffering. Unsay tawagan na? Ministry of suffering. Jadi ko mag-healing ha. Sacrament is healing. All priests are healers. Kung ganahan mo, ka-anwent ko ninyo, go to our office. Kay, honestly, na mang-react o nang dili ta mahuman. Basta na walking process ninyo, tapad ninyo, butang nako sa holy and exercise oil, matumba na dayon, kisi-kisi. Nya mabuntagan ta. Nagpahiro-hiro ko sa una, alas 5 na minahuman. Nya pagka alas 6 nagmisa ko na nakaginoo manaakan. Yang yawa di ra ba maluya si Father Darwin maluya man. Unang kinahanglan magmaigmata sama sa bitin, magmalumo sama sa salampati. Muna day manawag nako alas 10. Father, nay nayawaan diri eskwelahan. Napauliar na sa ilaha, pabalika diri pariha diri ini kabuntag diri sa office. Di na ko mo entertain og kadlawon nganuman. Kung mo entertain ta ma-exhausted ko. Kay one time sige ko yes. Allah. Pag kuman ako sige ko wa ko no. Yes. Ato. Pag uli na ko sa amua, sa kumbento, dito na ko natug sa CR. Ko, nganong perti naman yung bugnawa? Dito ko natug sa CR. Tungod sa kakapoy sa lawas. Una nga, ayaw mo kayo ubusan, araman ta diri. Una natay office, parang adto ta magkita dito. Yatuduan po na mo to be empowered by the truth. Amen? God is good all the time. Atong pakpakan ng Ginoo. Na before ta mamauli, mga igsuon, doon natin theme song. Ano itong theme song ha? No. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Balik ko na tabi. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Ka-bright ninyo, na-memorize naman ninyo. So, wala ito team song ha? So, karon mag-bless ko sa inyong religious items. Una-una to bless ang inyong